Sunshine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong puganan. Apan ayaw kabalaga ang tulong sa Dios Hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang Ayo punta tison. Kumusta man ang atong pagkatulog? Ato na ba siya na napasalamatan tinagi sa mga pag-ampok? Salamat sa Ginoo sa ato pag-uban-uban sa nini nga katapon makabuntagon at ang oras karon alas 4 17 sa kabuntagon. May butang din is Pilipinas, so may gabi sa laing nasod, may hapon, o mayong mundo sa ngalan sa labing anak doon ng Diyos o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato ang general station manager Reverend Kay Ryan Matasaon. Aniya na sa pagkiniyo nga ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugoon diya sa Ginoo. Alam sa pagkapit sa mensahe sa Ginoo. Adlaw karon nga Biyernes, unya pizza uno na gyud. Wow, grabe ka sayo. Grabe ka paspas panahon. Ilan na lamang ka bulan 2024. Ano na naman kayong bulong? Kaya atong imagino na 2 ka bulan, murag ikipat na. Murag bulan, ang 2 ka bulan na yun. Kasalamat sa Ginoo, anlaw na karoon na Biyernes, pizza uno sa Marso. Wala na ito pasalamatan ng Ginoo, niningatag na udapin sa kabuntagon. Arita sa Santiago mga kaigsunan sa gihapon sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 12 ngadto gayud sa 19. Nagisgot ini mga kaigsunan pagsulay o pagtintang. Kini siya na kahimtang sa tao din sa libutan maunit pinaka balantayan. Kanang pagtintal, pagsulay. Kay ikaw ug ako igsuon, magibe mi, magibe ni. Salamat sa Ginoo sa imong nga kinabuhing mamorbe tayo transiya sa Ulod Bidoy Negros Oriental. Good morning, Pastor. Nalaygod ang Diyos sa laing adlaw. Kahiyatang ipukaw, nigdapit sa kabuntagon. Nalaygod ngayon ang Ginoo. Ang Diyos good morning sa tanan. Mayong buntag sa tanan din sa nagapalibot sa Shine FM 95.3 nga naka-open ang karon sa inyong mga radio, mga pinangga. Na ato siya pasalamatan, matag ulan, matag adlaw, matag oras. Padayon siya nga nag-atipan. Amen sa matagusan na ito ka mga pamilya. Although mga kaigsunan, everyone, ano na tayo mga nagkalay-laing obligasyon everyday. Wala na. Ato siya pasalamatan tungkol kay kanunay siyang nag-uban ako. Kanunay siyang nag-proteksyon even sa atong pagkatulong. Ano naman tayo mga trabaho matag-adlaw ng kalain-lain. Nga trabaho, ano na yung trabaho kamuka. Ano na po yung trabaho nga sayon. Pero tanang trabaho
trabaho may igsoon lisod gyud na og dili buhaton. Pero kung buhaton nato may igsoon uban ang tawag sa Ginoo mahimo din. Although mga igsoon ang kitang tao do na mo tay gitawag ko kaugalingon ba desisyon, kaugalingon nga mga panguna-una apan kon ang Dios ay ato kanunay isintro sa kasing-kasing una-una og sa labutan. Wow, kaya-kaya na basta na ang Ginoo. Salamat sa Ginoo ibin sa ato nga station manager Reverend Gideon Candelario kapag yun mo man ang ilang FM radio tungod kay sa dapit mga kaigsunan bulungon kayo ang para paantina. Dito layo ang mga sityo Kalugtugan ang barangay Sidinia, Malabuyog, Cebu City. Nahulat-hulat ko kami igsoon wa pa siya nag-live ako na lamang di ang FM dire igsoon mga alas 9:30. Ang atong general station manager busy sab igsoon kanunay sab sila nga nag-overtime sa ilang magpanggamag simbahan. Wow, walang makalaga sa Ginoo, daghang unik trabaho dili lamang sa mga kasimbahanan, although kami nasa may obligation para sa among pamilya. Siyempre may sunabi tayo pamilya, natay mga anak mao nga kinahanglan sa aming uliho na matagaan daw iso na gami trabaho inis kabukiran pagpakma pag-atiman sa mga kahayupan, pag-atiman sa pamilya. Namatay mga gagmay anak iso. Ay among anak iso ano sa katuig pakapin ganing kayo. Ako ang abangan o ako ang kinamagulangang anak mo ay nag-atiman may iso kanunay. Although mga kaisonan, doon ay mga panahon nga wala na sa ako'y trabaho ako sa abot atimano na nga. Wala nga lang. At least enjoy ang kinabuhi ya sa pagpangalagan maura maguna iso. Hindi na ito hataga gipog aton ang mga problema, mga pagsulay, mga kawaladon, balatian, kakabos, kawaladon, pagtintal, normal man na igsoon ka ng pagtintal, pagsulay kasi Jesus mong kagaiso na ato narong i-discuss iyahan nga i-refresh pagbalik iyang tintasyon. Grabe niya. Wala siya madala igsoon. Wala nga hindi ato nga programa sa sayong kabuntagon ato ipasalamatan ang Ginoo. Kahapon na igsoon wala ta kalay. Ibran out ang masa. Tausa man na igsoon. Dili lang kay brand out diri mga kaisora nag sin sa simbahan yung paglungkap maganing grabe ka kusog ang hangin kuha na pagkabuntag mga kaisora nga pugton ng sin sa area sa atubangan na ay mga duha ka panit igsoon bali-bali gipaglangkat sa hangin hasta bubong kung nahayag na kay simbahan unang pagkabuntag kahapon ako na lang sa nga giayom-ayom. Durang bubong may sorwa naging padala kay dilukot man sa hangin. Katong mga sin mga kaisunan kus Ginoo sa side taas man ko siya ugawa naas mga forfeit ang gawa pa aron video dili kayo sa sunlan o hangin kay namin is bugtong diri mao nga simbahan dili kilid yun sa FM radio so mao man ato ang kanunay sa mga giatiman ang mao nga palibot uban sa mungugangan sa among anak sa among mga anak wala nga anak lang iso kung sa may naa masalamatan nato ang Ginoo hindi na ta magandoy pag mga butang ika na mga butang idugang regula iso natagan tang mga butang masalamatan na to ang Ginoo dili sa okay lang sa next at least ayaw ikaguol kuno sa mga butang imong ipangandoy normal man as tao magkaisunan siyempre baka mangandoy maganing mga butang muna nga dili lang magpalabi igsuon nga depende sa atong kapasidad pero lang sa tanan unahon ginato ang Ginoo ora na mga kaisunan kaya ang tag-iyas butang ang Ginoo dili man si brother, si sister, dili man si pastor, kung dili ang Ginoo, o'y tag-iya ni.
Salamat sa Ginoo mag-ampo tamo kay sunan nato kining ablihan dias mga pag-ampo niya. O padayon ta sa atong mensahe saglit ang atong oras alas 4 naman sa kabutan. Labing gamhanan og silipahon ka nga Dios Lord. Salamat o God sa imong pagtiguan. Salamat o Dios sa imong pagbantay. Salamat o Dios sa imong pag-atiman, pag-amuma sa imong matag sa pamilya. Even sa tanan karon nga naminaw sa Saint FM, nagapalibot ining mao nga dapit even sa tanan na mo kaigsunan dinhi sa Balo. Og dapit sa Pilitigan Amahan, hidin by Pastora April may Akalturan. Og sa tanan na mo kaigsunan sa mao nga dapit. Kanunay nga nagmadasigon sa mga buluhaton para sa imong himaya. Even sa tanan karon nga nagwas sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Og sa tanan karon nga naglantaw na sa Facebook Live. Ikaw magapanalangin sa matag usa kanila. Kung unsa man ang kahimtang o sitwasyon, doon na may mga pagsulay, doon na may mga balatian, doon na may mga kawalan-on, doon ay kalisod, problema, kaguol, kasamok sa una-una na. Lord, ikaw magapadangat o mga mensahe sa mga kasakanila. Ibig o Diyos sa mga ka mga panginahanglan sa ilang mga pamilya para sa ilang kaugalingon. Lord, ako, mga pag-ampo anak kanimo rin matahong ng kabungkalan. Ikaw Diyos mag-supply, ikaw magtagpo sa tanan nilang mga panginahanglan, mga pagpanarbaho man, mga negosyo o sakyanan, iyong ipiyal kanila man. Atake sila maayo kanunay kondisyon sa panlawas. Proteksyon ni ubantay, tabuni sa imong habiling nga dugo, siliyuhi o Diyos, ang matagusan nilang kamagkinabuhian. Salamat o Diyos, nining mao nga dapit, ikaw o Diyos, magapanglihok nining mao nga dapit amin. Dalaygon ka o ituboy ka sa tanang panahon sa mga kinabuhi. Sa matag-adlaw na mong kalihukan, sa matag-adlaw na mong pangita, panarbaho. Lord, salamat, hindi ka nag-uban kanunay. Nag-supply ka sa matag-adlaw na mong mga pagkaon. Nagtagbo ka, even sa maayong panlawas. Doon na may kalisod, doon na may mga kapitos. Mga kawalan man, kapansalamat o Diyos niling tanan, kami magpadayon sa pagservisyo, pagpaapit sa imong mga pulong na minsan. Even sa laing mga nasod karon sa nga kanunay usab na nagasunod ni mga mga OFW amahan, salamat o Diyos, proteksyon ay bantay nilang kinahanglan. Even sila matag-usab mga pamilya, nangabilin silang mga panimalaya mahal. Bantayan kami. Ihatag kanunay ang may kondisyon sa lahat. Even sa akin ko, sa ako papigas kinabuhi na nakakaroon sa Bacoor, Cavite City. Samtang nagpadayon pa ang ilang training sa maong OWA o Diyos. O salamat o gan, ilang natawa, mga nang ilang seminar sa maong sa Pidos Lord, ang mga pag-apo, sa sunod sa mga buluhaton sa maong OWA o Diyos. Salamat o gan, ihatag ko sa ang kalampusan ini. Kung salamat o Diyos, nini nga maong bulan sa ilang pagbiyahe, going Saudi Arabia, ikaw o Diyos, magapanalangin, mag-auban kami. Even sa ilang mga kaubanan, amahan, ikaw sa mga panalangin, magalikod ka naman. Sa tangan nga mga bagong aplikat o Diyos, Lord, ikaw mga panalangin, maghatag nilang puso kalikod. Sumatapusan nila kamapanimalay nga ilang gibiyaan, samtang sila nagpapanarbaho sa mga mandapit sa laing mga nasyon. Ikaw sa magalikod, mga proteksyon, magabantay kanunay, pahilikay sa bisan kung saan kahit tanong irikasyon. Salamat amahan, iningtap na dapit sa kabuntagon, ibig sa mga station manager, Pastor Gerion Cadillario, ikaw sa kamanalangin siyang kinabuhi. Pasitipok niyang pamilya, pasiyang asawa ng mga anak, Pastora Russell, sa ilang buha ng mga anak, Dodong David yun, ang Dodong Asa, o sa General Station Manager, o si Ma'am Aisa Makasaol, o si Pastor Kim Ryan Makasaol, amahan sa ilang ibuhatong matag-adlaw, sa ilang pag-ama sa maong pag-construct sa simbahan o Diyos, ikaw sa mga panalangin. Magatagpo ikaw sa ilang mga panginahanglan, even sa financial man. Salamat o Diyos, nining mao nga dapit ako, ikaw po nanak kanimo, alay ikaw magasupply, even sa pag-maintenance, nining mao nga stasyon. Salamat o Diyos, even sa mga balayran, sa matagpulan, Lord, ako pinigitubihan mo ng kanimo.
tungod kay ikaw ang source of income. Ikaw ang tinugdan ug tuburan sa tanang mga butang. Salamat o Dios, wa gud kami aron mahimo sa imong kaugalingon. Even sa mga presidente aman sa Pilipinas, ikaw sa mga diya. Sa tanan ng mga senador, sa tanang mga gobernador, congressman, mga mayor, o mga barangay captain, mga consyals. Lord, ikaw adunay pakiksaan sa mga tagusan nila kamang kinabuhi. Kabisan pa man sa ilahang mga pakiksaan ngadto sa komunidad. Ikaw ta ilausab ni nga mapadayag na tinud-anahay amahan. Salamat o Dios. Hindi na dapat sa pagpuntagon ako kang ipasalamatan, ipasilungan. Ikaw naguban ka na mo sa tanan na mo gibuhaton even sa tibok na kong panimalay nga nabilin. Katulong ako ka mga anak sa kamugangan, papauswan o Dios. O sa tanan nga naminaw karon sa FM Radio na kadapalibot ni Ikaw o Dios, kanunay magagiya sa mga usahay na binang o Dios sa ilang mga pangapanghuna-unak na kanunay magigiyahan. Una may kalisod, una may mga pagsulay, una may mga problema, ang kinigtanan amo kinigasali kinanay. Salamat o Diyos sa nagkang mga pagsulay, abot ka na mo ang kinigtanan. Salamat kiniga pag-ikon ka na mo aron kami, mahimong takos o kanayan niya sa imong katubahan. Salamat o Diyos, lungog imaya, ibin o Diyos, sa tanan karon nga ano na yung mga problema, mga balatian, buksibon hilanat, rangkaso labat sa ulo, bisan pa man o Diyos mga arthritis, bisan pa man o Diyos witir, toxic, ulcer, cancer, bisan pa man o Diyos mga buksik sa mga inkanto, mga buyag-buyag, mga barang, ako kinigipadlong kinagisangalan sa Kristo ng Nazaret. Ang kinigtanan o Diyos, imo kinighinginlan, nagising mo ngalan ang mahal. Salamat o Diyos, kadaugan, kasiguruhan, kumplito nga kadaugan, pinagising mo ngalan ang tanan ng mga baba sa matagusan. Imo kining tangon o Diyos, imo kining kuhaon, ikan sa matagusan kamutin. Nadi nang among kinabuhi ang mahal. Kanunay kini, mahisintro nila sa imo paghimaya, sa among paghimaya man ang kanimo amahan. Ang among kinakasig-kasig ko na unang sa labutan, kanunay kining malipayon, aliwala sa mga pagsulay, aliwala sa mga kulat-on, aliwala sa mga problema, aliwala sa mga balatiran, ang kining tanan o Diyos, adunay kadaugan, kasiguruhan, lamang kita kanimo. Nagisang ala ni Jesus ang tanan kaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Aniningtak na ang lapit sa kabuntagon. O na ato sa gipli isoon ang hangtod may kinabuhi. Salamat sa Ginoo, giginahanglan hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog ato bisyang alaga. Nang ikaw ug ako, matag adlaw, nagkalain-lain man ang kahimtang, nagkalain-lain man ang sitwasyon, apan kining tanan igsoon, padayon lang kita. Ano man, ang magpadayon hangtod sa katapusan, mao ang magigantihan. Wa na gyud-lain pa igsoon. Bisa kung saan pag natong explain ang Biblia, di na mausap ang kapitulo, di na mausap ang versikulo. Mao magunay giingon ni Mateo 24:13. Wa na gulain igsoon. Wala na si gimater mag-igsoon nga karon si mananguna karaman lawa, grabe kadasig. Gaaso-aso ang imong kadasig des pagpangalaga. Apan sunod bulan igsoon, or sunod mga tuig sa kinabuhi, maluya ang tao. Ano maluya ang tao? Tungod sa mga pagsulay, tungod sa mga pagtinta. Apat si Jesus, yun madalas mga tintasyon. Mao nga sa pagsugod pa lamang sa iyang pag-arakana, sa iyang pagsirbisyo, igsoon, idala si Jesus ngadto sa kamingawan, human siya na bautos mo. Muna nga sa mga katawhan nga mudawat o bautismo, ako gani silang pabalon. Iman ininiyaw karon nga kamo mindawat sa bautismo sa tubig na ay mga pagsulay. Una nga adunay malipay, aduna po'y mangangha. Tingali makaigsunan makaingon nga, kuya o di ay makapabot. Mudawat ang bautismo, kinay pagsulay. Dino na, si
Jesus may igsoon isulayan pa siya dayon. Lamang mag-igsunan sa iya nga pagsulay, iya mapod nga nakaya. Unang ato ni masahon igsoon, ato kini nga ipaambit sa matag usa, ilabi na sa mga FM radio nga nagapaminaw karon dinhi sa palibot. Una mo giampos Ginoo, ano na tay kauban nga alagad sa Ginoo. Wala na nagimater igsoon nga lain o title ba. Ang importante pareha nga managsuon at tubangan si Ginoo o nagbasa o Biblia. Maura na igsoon na sa tanan magkinabuhi ni. O na dunay sa Jesu nagato nga station manager. Siya may makahipausap o kinsay angay nato o karapat dapat nato nga i-partner nini mao nga dapit ulo. Ako lasa nga giampos Ginoo ano na po sa ipanahon hindi yun igsoon kay maura man isa ka pagpangalagad gani o buwag kita ipanahon o higayon matag Domingo pagka daghan ang yung rason muna giingon magkaigsunan kung umayaw maraming talagang dahilan pag uog maraming paraan diba? Na naman na to ang desisyon bisay ko sa nunta mao nga ikaw uka ko igsoon yatagan ka kagawasan aron diha sa kagawasan mailhan man ang tao nga ang kinitawhan na loyal din muna nga sa imong pagpangalagad sa imong pagserbisyo sa Ginoo doon na may pagsulay kung may pagsulay ang Kristohano dili na tinuod ang Kristohano noy amen ba naawal lang ko si Jesus ato manarong ibuhaton ato manaron nga basahon kung usay kahimtang og sitwasyon o niya sa diha nga si Jesus igsoon naas panginahanglan naanabya naas kalisod o kahimtang nga kanapitang grabe na kalisod ibinagyang kaugalingon na kinahanglan ini diha biya ang pagsulay di man igsoon nasa mga panahon sa mga pagsulay na nanginahanglan yun ang tao ang ubang mga tao mga kaisunan mo na giingon sa istorya sa Tagalog pa kapit patalim diba tungkol sa Panginoon mao nga nining kalibutan na tungkol sa panginahanglan sa tao posibilidad ang tao mo surrender sa pagpangalaga posibilidad ang tao igsoon gani ibaligya na lamang ang kaugalingon para lang masumpan malibre ang iyang kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong nga pagwas karon Sister Artemia Enquilino from Dumaguete City. Kumusta man dias Dumaguete City wa pay hangin kagabi. Kagabi mga kaigsoon nag-brand out na sa muna wa sa kukalay. Lungkap naman gani igsoon makaingon ko nga katong hangin na gabi kusog bagyong Odette. Ingano man sa bagyong Odette wa man gyud bisag usa kadako nga sin nga ilungkap diri sa simbahan. Pero gabi kukusog pa tos bagyong Odette. Pero tugod pinaglory mga kaigsoon ni atong mga bagyoha. Ipanalipdan sa pagsimbahan. Ano man ultimong kapayas nga hinog pagkabuntag wa gyud gani mahulog dias gawa. Pero diri sa Uloyo nga area gilokot ang mga germilina. Pero gabi may igsoon wala may germilina gilokot diri pero ang simbahan tingali igsoon ang sin medyo daan na pero di pa biyan idugay itong bagyong Odette igsoon. Mao nga sa mga panahon nga grabe ang tragedya. Wow, panalipdan yun ang gina. O panalipod na yun ang gina. Ato kining basahon igsoon naguluhan kini o pagsulay o pagtinda. O niya kumusta man human sa pagsulay? Kumusta man ang human sa mga kalisod? Wa po'y kalisod magsigir kag lisod oy. Wa po'y problema nga magsigir kag problema. Ang tanan nga igsoon mulura gani. Way hangin maigsoon nga dili mohunong. Kundi gani mohunong ng hangin murag mga lugpad ng mga balay. Igsoon mao magani ang tanan kahit og sitwasyon
ato sa ning angayan sabto. Amen ba? Kung magani nga dunay panultihon magkaigsunan nga ang ligid nagtuyo. Mga ilustrasyon ba sa kinabuhi nga angay na to nga una-una unsa. Ya moingon na nga ang tao mga igsoon nga moingon nga ayaw kumpiyansa kay ang ligid, nagligid, nagtuyo ra ba? O niya moingon dahil mga kaigsunan nga usahay na slalom, usahay na taas, agbantay ka na slalom, ibadatukan ko kas ligid. Di ba? Ilustrasyon pa mga kaigsunan kus Ginoo nga sayon lang kain sabton pero bukat kay buhaton sa tao. Di ba? Mao man ay mga kahimtang og sitwasyon sa kalibutan. Kung walay Ginoo igsoon, kanunay lang yun ka nga maligsan. Amen ba? Maligsan magani, maminaw lang sa minsayas Ginoo, masakitan magani, ligis na na eh. Ano sa man ang maligsan, ipiksan. Okay rin maligsan mga kaigsoon na kus Ginoo nga ang sakinan. Abi sa gani way karga, patay gyapon ang tao eh. Ano na minsan si Ma'am Artemia Enquilino from Dumaguete. Good morning, Pastor. Pastor, salamat sa Ginoo. Wala ramay hangin dire. Asa Dumaguete thanks Pastor makapaminaw na pod ko pulong sa Dios. Wow. Wala ni hangin dito igsoon dire kusog ang hangin gabi oy. Kay ko nga murag nahayag na gud ang simbahan. Makabuntag na igsoon di paglungkot na oy. Muna ako na lamang po taon giayom-ayom kay nga naman dili ba basta-basta nang makapalita rugsi. Buslot pamagani atong balay igsoon. Ano man kay mauna biya ang pagkaon kaysa butang. Okay ra na may isang bisag buslot imong balay basta kay ang imong tiyan dili buslot. Di mangita man gyud na igsoon even kani atong mga anak. Una nga usahay do na poy nindot nga pagkaon na poy dili maay pagkaon. Pero tanang pagkaon maayo gyud na kay og dili na nindot makahilo na oy. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amin dalaygon ang Dios. Maayong buntag sa tanan ninyo diha Pastor. Maayong buntag sa diha sa taga Cavite. Sa to mag-igsoon diha do Premier Manoprane. Sinatan mag-igsoon og iyang asawa enjoy ra man is kinabuhi mag-igsoon na. Inana lang gud. Enjoy lang. Labos sa tanan, dili na to ikalimtan ng Ginoo. Og sa imo nga pamilya Brother Raymond Candelario og ni Pipito. Si Pipito igsoon kay wa man ni obligasyon, wa man ni anak. Sila ra man ba nag-asawa magkaigsunan. Mao ilahang suplayan. Kita igsoon kay naa man tay mga anak, manguyigig pa ni igsoon, manggaa man ni. Muna nga sa atong kinabuhi igsoon, although magkaigsunan okay lang sa dagko-dagko na itong mga anak tingali pero kung mag-edad pagkapistuin may igsoon balantayan oy maglakaw rag maorosa o niya magsigitaw kahulog magsikap kadagma ana balantayan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Rizzy Baldonado from Pasay. Kumusta man des Pasay igsoon wala bay hangin diha kagabi dire may kaigsunan karon hilid dalinaw. Una nga kahapon punta gawa ko ka-live kay brand out may isang gabi ipalamang brand out kahaguyong ng hangin. Lugab gud ang sing. Duha ka panit igsoon pikas-pikas ingaya gud. Plus bubog kilungkot gyud. Una nga doon na makoisin mga kaigsunan nga suplas ako kinabasan ako na lamang isumpay-sumpay igsoon aron dili mo hayag ng bubungan. Nasalamat sa Ginoo although karong panahon na dili pa man kaayo kusog ang ulan. Matod basta kasi po uwan. Dili pa man kusog ang uwan. Okay lang. Pero pag uwan, may igsoon, magbaha sa boy. Ato nining ibasahon, igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live. Ilabi na sa nag-share nini. Ang Ginoo magapanalangin ninyo. Nini nga sa iyong kabuntagon, Marso na bagyuro mo igsoon. Nang dili na ako ito kan akong birthday igsoon kay maroy ika 36 na ko katuig. Si Pastor Gideon sa hapit na sa mas una siya mag-birthday igsoon. Salamat sa Ginoo sa among mga kinabuhi kay Marso mami na tao. Wala ako magkaigsuonan mo ng kaniadto.
gidungan big birthday. Gidungan big celebrate mga kaigsoon sa ako among mga ginikanan sa among papa o mama kay Marso mamipuro. Although una siya ulahi ko igsoon. Pero magulak ko niya. Una nga doon na may April boy Regino, doon na po'y March boy. Dan salamat sa Ginoo. Anahimo kuming mga alagad sa Ginoo sa masab o obligasyon para sa imaya sa buhay nato nga Dios. Ato na ning basahon igsoon saglit ang atong oras. Salamat sa imong kinabuhi sir. Brother Hens Salong Tanhon from Brazil. Mayong buntag, good morning to you. How are you today, my friend? Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. We give thanks unto the Lord. Tungod kay ato siyang pasalamatan. Kumusta man diya sa Brazil nga area, ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan diha. Salamat sa Ginoo, Ma'am Artemia Enquilino. Wow, happy birthday, Pastor. More birthday to come in your life. God bless you all, Pastor. Dili lang na ako itogaan ng pizza igsoon. Basta karong bulan amoy ako ang bulan nga din ako gipakatao sa kalibutan. Si Pastor Gideon Sab. Muna nga among gipasalamatan ang Ginoo nining tanan. Tungod kay nakalahutay gyud ta. Nakapadayon ta. Antos ta. Kaya wala tang antos igsoon pamutos na. Diba? Mao nga si Jesus igsoon. Ato ding basahon ang kasaysayan ni Jesus. Pero akong unahon sa pagbasa kining ato nga gibasa diri sa Santiago, pagtuo, paglahutay o pagtinta. Maura na igsoon. Kay kung taliwala sa mga pagtinta o di ka kalahutay, hindi pwede igsoon. Surrender ka ng tao. Mawagtang oy. Matod pa sa pasiaw igsoon murag buwa. Murag daw buwa kana wagtang. Daw aso ba ang mga kaigsoon kus Ginoo nga mawa lang sa usa ka area. Mao nga ikaw ug ako kung naagay pulong sa Ginoo magpabilin ko ka igsoon. Adunay minsay si Ma'am Artemia Enquilino from Dumaguete. Amen. Tinuod kina. Bisan sa kahimtang kong sitwasyon. Kung naagad ang Ginoo igsoon, dili gud ka diya pasagdan. Di ka na biyaan. O manayang saan ni sa matagusan na to kamakin ako ning basahon mga kaigsoon. Pagsulay o pagtintal hangtod kini sa 18 mga kaigsoon. Ingon dire, bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kay sa iyang pagbarog, sa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi nga ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. 13. Kung ang usa ka tawo tintalon dili siya angay moingon, kining kintasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og dautan ug dili usab siya mutintal kang bisan kinsa. 14. Apan moabot ang tentasyon kung ang tao hayluhon o danihon sa dautan niyang tinguha. 15 ato ning batayan igsoon. O niya ang iyang dautang tinguha manamkon og manganak og sala inig hingkod na sa sala magdalag kinig kamatayon. Grabe sa. Ingon diri 16, minahal kong mga igsoon, ayaw kamo pagpalimbong. Maumagani mga kaigsunan, dili ta magpalimbong. Padayon ta mga kaigsunan. 17, ang tanan maayo o hingpit nga mga gasa nagigikan sa langit, gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab o magpakitag landong sa pagkausap. 18. Sa iyang pagbuot gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong.
nga sa kamatuoran aron ang tanan niyang binuhat mahisama kita sa unang mga bunga. Wow. Di ba? Kung sa may giingon sa Biblia, bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal. Tanawa lagod si Jesus nga nakabarog sa pagtintal. Dayon sa may iyang nahitabo, di nahimo siyang nagmadaugon. Tali ni Satanas. Diya sa pagtintal maigsuon, diya sa pagsulay, diya magud kabirahan. Kanang naakas ko wala doon. Tinuod dili. Tinuod. Nanawa ko si Jesus igsuon sa human sa iyang pagbautismo dito sa suba sa Jordan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, my friend Haynes. Sulang tanhon, sutanghon from Brazil. Igsoon, amen. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga nag-watch karon sa ato nga programa dinhi sa Pilipinas. Diya sa Brazil. Igsoon mura hapon ron igsoon kay baliman. Buntag diri, hapon dito, buntag diri. Salamat sa Ginoo. Ingon diri mag-igsoon ako ning basahon ang kasaysayan. Even ato na ni na paambit sa kahimtang pang Jesus. Mao na nga ang tanan nga mga katawhan nga mudawat og bautismo pagkahuman igsoon ako gani silang ingnon. Iman ininyo human sa inyong pagdawat diha sa bautismo sa tubig. Iman ininyo na agoy dakong pagsulay nga moabot. Unang kanang uban mukalit og tiuro, mukalit og kanang uban mo malipay, kanang uban murag pangublaan pa unsa ka sa. Mao nga ning ingon si Jesus, pagbantay ka. Diba? Pagbantay. Hindi gani kabantay ang tao. Makalitan man. Tanawa ra ko ng ibin mga Kristohanon may igsoon imong pakalitan o niya mga Kristohanon ba nga medyo Kristohanon ra ngalan. Apan dili di ay tinuod nga Kristohanon. Pakalitin na maigsoon, di ba mo yun? Hay, kabayo. Hay, anak na ba? Pero mga Kristohanon nga tinuod, wow. Pasalamat sa Ginoo. Muamin na igsoon bisag nas kalisod bisag mapandol na. Pero alang-alang ra Kristohanon mapandol na igsoon. Lain sa pito rin. Mabalaan nimo. Tinuod dili. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Artemia Enquilino. Wow, oh. Amin, Pastor. Salamat sa pulong sa Dios nga nagdasig sa tanan nga nagsunod sa Dios. Wow. Tinuod ko na. Ang mensahe sa Ginoo, dunay mga panahon nga kanang mag-uol ka. Siyempre, mag-uol ka may igsoon kay kanunay magyunay nga magpahinumdum nimo. Nga imbis kawalan on magkaigsunan, mag-uol magud ang tao. Pero malipay nga naman, diha sa kawalan on, diha sa mga pagsulay, ang Biblia mao ko'y mulig-on nato. Watag nato paglaom ba? Kay kung ang tao mawan-an sa paglaom igsoon, makahuna-una binagdautan, makahuna-una binagpisi, makahuna-una binaghilo. O kiraghilo nga kaigsunan o katong murag panghilo ra sumay nga simbos, murag di kayo kamapitahan. Pero katong hilo nga malatayon mga kaigsunan, di gud ka kaabtag pila ka minuto, bula gyud ay papa. Mao nga sa atong kinabuhi ni kalibutan na ang mugiya nato, ang budasig nato Biblia magod. Muna atong programa sa sayong kabuntagon, ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tilo kahayag sa akong alagian. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa gisabang nga programa ni Pastor Gideon Candelario, ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Mao ang Biblia, matag pulong. Aon sa man ang matag pulong? Matag litok mga kaigsuran, matag hugna sa Biblia na anay kahulugan. Wow. Tanaw na gud ang sa Mateo 5.
O, sa Mateo 5 mga kaigsuonan, versikulo 18. Muingon gani matagpulong maigsuon, bisa gani tuldok di sayruhan. Naawara ko no. Ingon dire igsuon. Iya sa Mateo 5 versikulo 18. Ato ni klarohon igsuon. Ingon dire igsuon. O diya mo atras tadias kapitulo 4 sa kasaysayan sa pagtintal ni Jesus. Kaya mao man ay sinugdanan siya pag-arangkada igsuon. Ingon diri mga kaigsuonan sa 5 18. Maklarohon na to, timan-i kini. Remember this. Timan-i kini. Mo na isay sa sign, sa mga sign panis kasada, mga reminders, mga signboard nga giginahanglan imong ba imuha nga warning device. Tanawa ra gud nang dunay madisgrasya or dunay mga nabiriyahan sa dalan. Naa na say gitawag og mga warning device, naa sa clearance before ang imong sakyanan nga mabiryahan sa highway. Kay kun wala igsuon dakpon ka oy. Dakpon ka muna nga ang mga sakyanan walay mga warning device. Tagurha pag yun nakabuok dapat in front og sa luyo. Unya do na say gitawag og minimum nga clearance or distansya usa ang imong unit nga nabiryahan. Mao nga kasagaran nga mga disgrasya sa intersection nga mga karsada, mga kaigsuonan, kanang wala kabalog mga protokol, wala kabalog mga palisiya sa traffic. Ano man, panalitan moadto ka sa crossing intersection, bilang man ka meter usa ka muliko. Mao nga kadaghan kay mga sakyanan, kadaghan kay mabangga. Ang kasunod mo'y magkabangga, ano man. Mao pa'y pagsignal, mao pa'y pagliko, mao pa'y pagsignal. Musako man na. Madala ni mo nagwahing ng manubila igsoon. Pananglitan, hingdagan na ka o utsinta ang gidagan patay. Una nga, diya sa kasada igsoon, anong pingan sa kasada na ganina. Diba? Kung ato nga inadlaw nga pagsabot, matag travel, matag lakaw na to igsoon, ato yun nga itugyas Ginoo nga atong kinabuhi. Kanang maglantaw ko mga news igsoon, kanang magbanggaay ng mga dagkong sakyanan. Kunya mga lagbot, mutapon sa pikas nga kasada, tuan asab dito nagbanggaay nga naman. Dili bina sila maghuna-huna nga maunay mahitabo nila. Mao gani dunay mga disgrasya sa mga syudad, pagkadaghan na kay maangin. Ang gasunod pag yun. Munang kaniadto magkaigsuonan nga mag-drive ko, dili ko layha mag-drive o kanang walay dulong, kanang dili taas o dulong ba. Akong gidala kaniadto magkaigsuonan nga estrada, lugnos man to. Una nga layo lang ang imuha nga driver. Pastor ga loading akong phone. See you next time. Maunay mahitabo karon nga igsuon sa ato nga wifi. Magloading, mupilit. Una nga bisag asa maigsuon, syudad man o lungsod. Abi na akong diris kabukiran mauray magloading igsuon. God bless you, Pastor. God bless you usab nimo Ma'am Artemia Inquilino. Kanuray bang kasignal diri magson low o connection na ba diri? Una nga salamat sa Ginoo bisan low connection apa magyapon tay tingog. Ato nining basahon igsoon. Tanawa ra ko diri igsoon. Sa 18. Timan ikini samtang anaa pa ang langit o ang yuta. Siyempre na pa'y langit o yuta karon. Biasa mo tagapuyo di sa yuta. Ilalom sa langit. O nagikinahanglan ni nga atong timanan. Ingon diri, timan ikini samtang anaa pa ang langit o ang yuta. Bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing yutay nga bahin sa balaod, dili gayon mahanaw hangtod matuman ang tanan. Nausao man ang mga igsoon, hangtod matuman ang tanan. Sa to pa wa ko'y sa iluan, matag pulong, matud pa sa
programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Nga nag-ingon diya sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong. O, di ba? Matag pulong in every word. Di ba gani imong pinulungan? Balantayan biya. Kimatag litok sa imong dila, matag bukas imong baba na ay kahulugan. Di ba? Labi nas mga Kristohanon, naway pugong-pugong isuon. Kung istorya mo na nga kitang mga Kristohanon, kanunay dunatay gitawag o break, self-control. Unsa man ang break, Pastor? Tanawa ra gunang sakyan nagmawan ang break, di ba? Mga disgrasya. Pagka-disgrasya may isuon, posibilidad, madelikado ang kinabuhi. Mao nga unsa may angay na tong buhaton ini. Maminaw tas minsayes Ginoo, magtuon tas minsayes Ginoo, labaw sa tanan magkinabuhi ini. Hari kita mga kaigsunan sa kinabuhi sa kaysaysayan ni Jesus. Saglit ang ato nga ikuhaan karon og tema pagsulay o pagtingtal man. Ari tas kinabuhi ni Jesus una mag-discuss igsoon. Ngano man siya may ato nga panag-ignan. Siya may atong sumbanan. Ikaw ug ako maigsoon og di gani ta kasunod sa kinabuhi ni Jesus, maglisod daw. Even gani sa gamay porsyon sa kinabuhi ni Jesus, di gyud ang kalahutay. Anawa ra gud si Jesus. Imagine nimo moingon pud ang tao nga gawas ato pastor kay anak piyato siya sa Dios. Siyempre, di ba? Mga pilosopo ba nga mga rason kay moingon biya mga moingon pud makadog bitaw sa naimo to Jesus kay anak na siya si Jesus. Gamanan gud ang Dios sa to pakayan yang sakripisyo bisag unsang sakripisyo. Nireklamo magani unta siya igsoon. Di ba nag-apo sa Gethsemane ni ingon siya nga abahan isaylo kining kupas mga bag-atos apan imong pagbuot may matuman. Di ba? Gamahanan ko si Jesus. Ato ni basahon ang iyang kinabuhi. Atong basahon ang kapitulo 4 sa Mateo hangtod gyud sa unahan. Sa pagsugod sa pagserbisyo ni Jesus, human siya mingkawas dito sa suba sa Jordan. Kitimtal light siya. Grabe siya. Mao nga ikaw Kristohanon, di biya ka mahimong tinuod nga Kristohano wala ni. Dili biya ka matawag nga tinuod kang nangalagad sa Ginoo, di ka mo agin ini. Kawalan doon, kalisod, problema, pagtintal, balatian, tanan, igsoon. Mga sitwasyon nga dili nimo kaya nga makaingon kang murag di naman nasa iyo matingali ko aning desisyon pastor. May paywa ko magpabotismo ani ha. Diba? Mao nga ang tao mga kaigsunan sa dili panamo bautismuhan among interviewon. Among ingon si saban ready na mo. Kung dili mo ready, okay lang sab. Kung dili mo ready maigsoon mo gani kana nga pamutanaha balantayan na. Kung mo ingon gani kag ready, wow, ready to God be the glory. Bantay kay ready na ka. Ingon dire mga kaigsunan, tanawan ako diri sa kapitulo 4 bersikulo 1 o gadto ka nagadto kini sa 11. Ingon diri maigsoon, unya usa siya nagsugod siya buluhaton. Mas grabe ang gibuhat ni Jesus. Oy, 40 ka gabi, 40 ka adlaw diyahang pagpuasa. Kita mga igsoon murag maglison magani tagos kasimana tingali murag manghuyab na taana. Pero makaya na mga igsoon kung ang imuhang himo focus ka sa imuhang pagpasting. Wa kay trabaho, naara ka sige ang imong trabaho, pag-ampo, awit sa Ginoo, pag-ampo, dayog tubig sa. Pero doon ako na sa i-process mga igsoon nga ginagmay nga tubig, kay makahubog sa na tubig oy. Magburot na imong tiyan.
Mao nga ang tanan nato nga kalihukan ikinahanglan na agon sa gitawag og pamaagi. Hanay ba? Ingon diri o. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Tanawa ra gud. Si Jesus maigsuon gidala sa Espiritu, wala siya gidala aron magsakay sa airplane. Kita maigsuon ato tas lain naso pagka daghana pa kang requirement. Una igsuon medical. Doon na pa'y mga training o tista ug angayan karapat dapat makakuha og Saudi Arabia. Unang akong asawa maigsoon usa ka bulan na naron dias Cavite karong Marso 9. Wa panahuman maigsoon og training. To pa'y gitawag og katapusan nga uwa. To pa'y biometrics. Pareha pa og ID katong national ID igsoon. Stricto magani ang Pilipinas usa pa ka ang Saudi Arabia igsoon. Grabe ang requirements. Una medical yun. Unang daghan kay mo mabagsak sa medical. Alam ko on kayo igsoon. Kaya nagasto na ba ka, nagapang-utang-utang na ba ka o katitan. Unang daghan ka ayaw mga nangandoy mong abroad. Hangtod karon wa gyud ka abroad, parehan ako wa man ko ka abroad. Kani adto magkakaisunan mo na akong ipangandoy mag-adto kog laing nason. Ron ara gyud ko diri sa Bonglo sig tuyok-tuyok. Imbis mo adto kog Manila, mo adto Cebu. Di masab ko laing ganahan igsoon. Mo nang nanarbaho tas dagkong pang-gobyerno igsoon, ni balik lang niya puntas baol. Lagyan. Bisag asa mga kaigsunan ka, dapat kontento ka. Wala na sige mater wag kaigsunan bisag unsa pang propesyon ay imong nahuman. Ang importante mga kaigsunan kung unsay naa. Pero wala motos basta kasi mo agon. O di ba? Ingon diri sa kahimtang ni Jesus. Ingon sa dos, dito nagpuasa si susulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Amura pugluno. Tanawa mga kaigsunan ang kahimtang ni Jesus. Usa ka bulan o 10 ka adlaw. Kanya kay ang bulan karon magkakaigsunan kay 29 raman ang pizza. Pero kasagaran may iso 31, 30, 31, 30. Muna nga kung adunay matao karon kahapon o February 29, dugay na siyang mag-birthday. Dili tinuig, ngano man. Sunod ani mga igsoon. Dili naman po 29, 28 naman sa. Unya kining 28 mga igsoon mo ro kasagaran gyud nga Pebrero, kining 29 talag sara ni mahitabo. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon. Si Rowel Sanipa nag-watch karon. Asa karon nga nag-watch karon sir. May buntag kanimong tanan diha sa tanan nga mga Sanifa family. Tanawa ra gud si Jesus igsoon paning ta. Ingon diri. Dito nagpuasa si susulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Ug unya gigutom siya. Kini ra bang atong tiyan na igsoon mo ngita ra bigong pagkaon bisag sahon. Tanawa ra gud ng tao gutomon. Dili ra ba jud ikagarantiya may igsoon nga kung gutomon ang tao mag-isok ra ba gyud? Tinuod maguna. Apan si Jesus wa siya nag-isok nga gigutom siya oy. Gitintal pa siya. Ang nabasa pas Biblia mga kaigsunan nga nagpuasa siya sulod sa 40 ka adlaw 40 ka gabi pagkahuman ni anak sa pagtintal si Satanas nag-isok ba siya? Nikagat ba siya sa tentasyon ni Satanas? Wa oy, relax lang. Unang ikaw ug ako kung makakuha gyud os pamaagis Ginoo sa kinabuhi pa ni Jesus. Wow, grabe ka ay kakakontento. Unsay naa nimo, unsay wala sab nimo, ay normal man kun ang mangandoy tayo. Igo ko moingon nga abnormal ang pangandoy. Normal. Madahagoy pangandoy ikaw ug ako na ay pangandoy. Pero atong latawon ang atong kapasidad ba? Angayan bang mangandoy sa kapasidad nga anato? Kaya ikaw ug ako na may level sa kinabuhi. Sa imong gipangandoy, sa imong trabaho, kaya ba na nimo?
na ba kay kapasidad anak, nakahibalo ba ka anak. Mao mangani pag-apply trabaho, interview na ka, nya dagan pa kay screening, nga bitkom ka, o nakabalo ba gyud ka, testingan maguga igsoon. Siyempre, nagkinahanglan ang imong gi-applyan nga manindot ang trabaho, mamagani nag-hire sila og trabati, kay ikaw ug ako kung mag-apply ka, ikaw may makatubag sa ilang panginahanglan. Wow, ana ra maguna. Ya ikaw nang-apply og trabaho, nagkinahanglan po ka og kwarta, nagkinahanglan kang suhol, siyempre mo pakita po kag gilas. Mo pakita po kag maayong performance. Ang problema manggod, doon na po yung mga tao nga mga apply trabaho, mao pa'y magpagulpol. Ako sa may imong gi-applyan, kung magpagulpol ka, di mo gawas na laman ka, kaya wa ka makaakay. Ana lang. Aron walay daghang langas. Balik ta dire mga kaigsoon. Ingon dire igsoon sa 3. Og minduol kaniya ang yawa nga nag-ingon. Sinangga imagine nimo 40 ka adlaw 40 ka gabi gigutom si Jesus oy. Usa ka adlaw na tong watay kaon-kaon makaingon kita may og dili ta magpasting. Agka gutom magani mag alas 10 na maanan kag snack. Bisag sarasara na lamang, bisag kape na lamang, ahaw. Way ikapares na idukot, okay lang na. Ang problema way dukot kay way bugas. Nausa may idukot o way bugas. Kini bang tao igsoon? Kung nanay bugas, usik-usikan sab. O way bugas sab. O sa may usik-usik kag way bugas. Hello. Mo nga ang mauna nga ang tanan nimo nga kahimtang sitwasyon kabalutang mo manage. Kabalo ka mo manage sa oras. Una sa akong kinabuhi igsoon, doon na ko'y ika-istorya, di good ko magdugay. Bila ka minuto, musipat lang yun ko, nga naman, dapat na kay gitawag og time management. Matag oras, matagutlo, sa orasan may kahulugan. May pa Chinese na to, may igsoon. Kay 5 ka minuto, dako na kayo na nilang relax. Nga nung nadato magod ang China. Time management man sila. Tanawa ra na sila bisag mahuman ang ilang trabaho. Naana po ilang trabaho. O ni ang kaon nila, pulo pangapira. O salaman na noodles. Ang kita, bisag napay humpa, naapa po ilang iputahi. Dili man kontento sa usa ka sudan. O niya wala na sudan, magmantini na lang mag-period. Sa man ang period, pastor, asin o soka. Og soka, okay ra soka. Problema, bahal na imno na hinuon ni mong tubali, mahubog ka. Mauna mga kaigsuonan. Niya, patis na pastor. Ang problema ko po ikapalit o patis. Mahal na patis ron, mahal ang soka. Ang service 1, katong service 1, mahal. Kaya magluto kay Megson, ikinahanglan ba ko na patis, soka, asin, samot o asin. O magani kay kapalit ag asin o mahuhundag yung tag-budget. Hello, nawar ako ng hayupan, maanan o asin. Di ba dili mo inom tubig way asin? Magaingon na po ka mga kaigsoon ng Ginoo nga. Nusa man ipakakalasa asin, alang-alang kay ganan man ani mo asin. Ikaw umaana di ba mangita mga ni kag magic sarap. Una kay utan. Asa pag magic sarap dire? Adili ko ana mo kaon ko walay magic oy. Ana, tanawa ra. Balik tas ato nga tema. Ingon dire mga kaigsuonan, ingon ang 4, mitubag si Jesus. Balik ko dire stress. Og miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, anak ka man kaha. Kining pulo nga bitaw nga kaha. Sa labton bini. Usa ni siya ka pulo nga gi-underestimate niya si Jesus niya ning panahon na. Munang dunay mga tao nga makadungog tag pinulungan sa ubang tao ngayon. Pastor man kaha ka. Di ba? Unya. Wala, dili tinuod ang imong giistorya nga madato me.
Pastor, magkaha ka. Kanang kaha ba? Tibuk atar bagi na bisag inana ra pulungan. Limon ka ba maigsuon mo? Tinuon man kaha kang alagad sa Ginoo niya, dili ka kaayo. Wala lagi makaayo igsuon ang Ginoo. Dili si pastor, dili si pastora. Dili si sister, dili si brother. Anawa na kung pinulungan ni Satanas, grabe kaayo ka underestimate. Anawa na kung atol pasahon pagbalik. Salamat sa Ginoo, Sister Lodelin Candice Aliniabo Abondo from Kamansi. Good morning, Pastor. Mayong buntag kaniyong tanan diha sa dapit sa Manhuyo. Sa tanan nga mga Candice family, sa tanan nga mga Aliniabo o Abondo family. Mayong buntag kaniyong tanan. Tanawa na ni sinultihan ni Satanas. Grabe kaayo ingon diri Sa 3, usbon na ako sa pagbasa, mindool kaniya ang yawa. Nganong mindool man ang yawa ni Jesus? Nakita naman ni sa yawa, nagigutom na ni tawhanan Gigutom na ni, siyempre, iya kung ki-ordinary paglantaw si Jesus. Dinidool siya, kay gigutom na si Jesus, sulod sa 40 kaadlaw, 40 kagabi. Ingon dahil siya. Grabe siya, ingon siya, introduction pa lamang. O mindool kaniya ang yawa, nga nag-ingon, anak ka man kaha sa Dios. Grabe siya. Anak ka man kaha sa Dios. Himuang pan kining mga bato. Nikagat si Jesus, wala. Oy. Kini po si Satanas ba, wala ba'y sa ingon pa murag wala. Makaingon kung wakoy hibag kaagad hinoon. Bright maunta ni. Di ba ato pong ibali? Bright maunta ni. Tinuon maguning bright ni si Satanas kay siya biya ang right hand sa Dios. O niya tungod sa iyang ka-bright, itambog na hinoon siya. Kay gusto lagi siya mulibil sa Ginoo. Adunay mensahe sa kinabuhi. May buntagan ni mo Brother Pops Dilo Mingito Garces from Lapu-Lapu. Maayong buntag pastor, may buntag ko sa biya sa Lapu-Lapu City. Tanawa ra gud mga kaigsuonan. Pero gitubag dayon ni Jesus diri sa 4, tanawa ra gud ang tubag ni Jesus. Murispas dayon si Jesus siyempre. Di ikaw karon uga kay katubag, makatubag ka. Hindi ba mo adto ka mga estudyante nga wa koy tuntuon. Yamon sa gisame asa matutuko. Lingi sa seatmate, lingi sa classmate. Kano man wa may tuntuon. Di sala di na sa uban. Di sala as ka eskwela way tuntuon. Klaro dili. Mao mangani ang mga Kristohan nun way basa-basa. Way tuon-tuon, way paulo paminaw. Walay sakripisyo bakay kapoy magunang magtuon. Labi nagpaigo kang gabasa. Muingon man ka ayay naigo man ko ani. Balhin ko as pikas. Mahurot na lamang nimo ng kapitulo bersikulo hangtod Revelation. Di gud ka kahimo nganuman mahandog man kang maigo. Ginoo dili. Dunay mensahe si Brother Marcelo Mingito Garces from Lapu-Lapu. Amen. Ikaw gabasa na igo na ka oy. Kung naa kay batasan o kinaaya nga wala dili haom sa Biblia, igo jud. Pero kung ikaw o ako tinuod ko nga musunod sa mga lakang ni Jesus, wow, malipay kang maigo oy. Ngano man makaingon maka, salamat Lord nga nakahinumdum ko. Ano na ka? Salamat ang Ginoo, ayaw ka guol, ayaw ka ulaw, ayaw ka guol, ayaw ka luya oy. Naingon na rin si Jesus mitubag dayon. Mitubag si Jesus ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang. Mao ni programa ni Pastor Gideon. Anawa ra dili mabuhi lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Wow, matag pulong. Unay ato nga gisuport igsoon sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18. Timan ikini nga samtang aduna pay langit ug ang yuta, walay tulbog ni kudlit nga masayloan diya sa pasahod sa balaod ang tanan matuman. Di ba? Sa to pa, ang imong pagtuon sa Biblia ayaw basahan na malipay ka.
Basahan ng makoreksyonan ka, basahan ng mag-uol ka. Mag-uol magyud ang tao, pero di man igsoon pagkahuman. Wow, salamat Ginoo nga imo akong gipahinumduman. Nakalikawas jud ko ani. Di ba? Wala magoy pagbadlo nga tamis. Tanawa ko ng bata mo latigoon. Buga bisag magbitbit pagkagbunal. Kabalo na ko ng bunal. Lamo sabot og imong bunalan. Busimo sabot yung kuba ng baba. Pero nawa igsoon. Diba sa ilang pagdagko, disiplinado. Wow. Tinuod kita. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Sister Lordeling, kadis Alinyabo Abundo, amin. O mensahe usab ni Brother Pam Zilon Mingito from Lapu-Lapu, yes, amin. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch, Ma'am Diti Arsula. Maayong butang pastor, dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo. Nakapaminaw na sabta sa iyang mga pulong. Watching from Kalamba. Magandang umaga po sa atin dyan sa Kalamba, Laguna. Magandang umaga po sa lahat-lahat dyan sa Kalamba, Laguna. Ulo mga kaigsunan doon na tayo mingwan si karon gikan gayon sa Brazil. Usa sa ato ka nagasunod nga gikan gayon sa Brazil, matod pa niya ang buntag dire gabi dito. O niya buntag dito gabi dire. Asa may una? Sa pasiaw na maigsoon kinsa may una, ang itlog o ang manok? Naglalis. Wa yoy nahuman. Ngano man, moingon man ang usa. Bekin sa may una, ang itlog o manok, ingon pong usa, manok. May manok isgutan nga mungaan man, moingon man nga, kisay una. Mungaan, itlog. Ingon pong usa nga, itlog. Dili oy. Asa man gikan ng itlog di sa mungaan. Ya problema maiksol kay now dunay ikatulo na sa miduol. B. Manganak na inang mungaan o walay buto. Naglali silang tulo oy. Wa gyud nahuman og lalis. Igsoon. Ya sa Biblia, kung magtuon ka og layhan ka lang makiglalis, di gyud ta mahuman ana. Pero kung maminaw tas mensahe sa Ginoo unya magkinabuhi nini, wow. Mao na nga diri magkaisunod dunay mga bersikulo nga ipaabit amo nang basahon. O kamo nang ikalipay nganuman, kamo nakapaabit sa mensahe sa Ginoo. Nakasir mo sa pagkamais Ginoo, even ang inyong testimony, even mo request mong awit makalangit, human sa ato nga programa, mga request awit makalangit man, makadasig nas mga amatag usay labaw sa tanan ni adtong mga katawhan kana bitaw nga nawad-ad sa paglaom sa kinabuhi. Ang problema manggod, tanawa ra gud sa kinabuhi ni Jesus. Gisulayan si Jesus sa panahon sa kawalan ko. Mo ni bantayan. Idaghan kaing pamilya karon nga nagbulag. Bana mibulag sa asawa, asawa mibulag sa bana, maura man na. Nganuman unsay rason sa kawalan ko. Pero dito pa sa kasal, dito pa sa altar sa kaminyoon sa simbahan, magkatam-isa kaayo mga pahiyong naway ikatandi iksoon sa katamis labaw patingalis dugos. Kung naanas mga problema, nanay pamilya, nanay mga anak, wag na gubot pas lukot. Hinumdumi mga iksoon, muduol ang tentasyon, muduol ang pagsulay kung naakas kalison. Naawala ko si Jesus. Dintong di ay si Satanas, di atong nagpuasa pa si Satanas, wala oy. Nintungha si Satanas sa ihang atubangan sa diha nga si Jesus gipati nas kautong. Ang awaragod ang tao o gutomon bisag professional pa na, di ba mag-isog na, di na madisturbo oy, gutom na gud ang yuna-una duko. Kaldiro na gud na maisog, wa pay klarong imuhang malantawan ka mga kaigsunan sa taong nag-isog kay gutom, lantawan ka kaldiro na na.
mao nga i-timing usab ang pagduol nimo kay basig ka nang gaisog gigutom na maigsoon. Ayaw. Basig wa nay pamahaw, napas mo na igsoon. Kadaghan ay mga tao sa kalibutan nga maturiri. Moingon din ay gigotom na gibuhi-buhi na. Ang unsa may tao nga gibuhi-buhi di kulag kaon. Ang problema po busog. Pero marang-arang o gamay kung ang tao busog kanunay. Imaura man na may sumurag baboy. Pagka busog, tulog. Pagkugutom, wah! Di ra bagyo na. Ang baboy diri magkaisunod kay magkulang-kulang usahay pasaw. Kipa ako oy, may gaani kay naka-atras ko. Iko, si awa po ni baboya tinuod magod. Isog na kayo, magwala may ikson, hasta kaway kitkitan. Inaanan biya ang baboy may ikson diri nga amo ang gibuhi sa kabuok mo ni akong kalingawan. Buntag bunto hapon, mura pong tawo. Kunyan apay ginagmayng isnag akong damong-damong ginagmay. O niya kay, dili sa tanang panahon aki kapalit, mahal binang ato na lamang ipalit o bukas. 40 biya kapin iksoon, di maguna, makagaranti ang minsan nga tanang panahon na ako kay ikapalit ang awal na si Jesus o idool siya sa Satanas, igutom siya, ingon na si Satanas, anak man kaha ka sa Dios. Grabe sa anak man kaha sa Dios. Ato ni padayon pagbasa ikso. Kung sa itubang ni Jesus, mitubang si Jesus ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang. Ato bang nasabtan? Kanang pulong ang tao babuhi dili sa panlamang, sa to pa na ay kapares. Mao manggani ang atong kinabuhi sa kalibutan kung layhan kang adunay ikapares, mangitag do kag ikapares. Ayaw po pangitag na anay pares. Eh usahay magod ang tao, ang kaibgan po sa tao, kanang ng mga minyo mansap. Nanay bana, nanay asawa, ang sa makuna trabaho. Pangitag walay kabilinggan, pangitag walay obligasyon. Nganuman, tanaw lang ko si Jesus gitintal ba siya. Ikaw kung ako natural sa nang tintalon kay gitintal magani si Jesus. Nga anak sa Dios, nga gipadala sa Dios nga amahan. Ano na yung mensahe si Brother Pops Gilon Mengito from Lapu-Lapu City. Amin tinuod yun na pastor, basta gutom. Asa puto na sa magtao kung walay self-control. Ang tao may sama yun o baboy, mamaak. Tinuod bago na. O tinuod nga, wala yun kung mamakakiksoon. Gipa ako oy. Hala, bigyan kay naka-atras ko. Tira pag sa akong piang dapit sa wala. Kay kining akong wala iksoon, gipaak. O sa ko'y napiangan ani, gipatiran po kung baka kani ato. O niya pagkaayo na ako, may iksoon, isungay na sa kong baka ko. Grabe. O niya, o panuhuto ni, magtinghak ni ako. Mao na iksoon, kanang tao gutomon, ayaw. Pananglitan na kay amigo, dapat na kay ginagmay nga psychology ba? Kaya matingala man kung sa katao nga, namagoy batasan ba ning tao? Ayaw ginang ikaw o ako kay batasan. Na kay ikaw galingon man kinaiya. Paglanto ni mo sa katao nga medyo naaman ko na si Chora, agawas na ni ko Chora may ikson kay hayag ra magyoni kay naman ko tas pangindaron. Nang nangutaan na mga kaigson ng uban nga nung akong ulo nga ang akong pahak na mas ulo. Aw din naas alimpulo. Amo na yung mga saing mga dumalato. Saing lang dumalato. Pero dato magita Ginoo, dato bangas Ginoo. Kay kontento na biya ta. Bahala ko tay kwarta waha tay insakto ka panginabuhin basta kay wow. Sinaw lang yapon ang atong dagway. Okay ra nang kunot-kunot pa igsoon kay madala naman ni magsipil. Di na madala magsipil kay sumusapot tayo noon nagkabayon. Matas pangidaron mo na nga ayo. Bisag nagas pangidaron pa as if sa patan o naway ayo eh. Balik tas ato nga tema ingon diri o sa 5. O niya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem ang balaang syudad o gipatindog siya sa kahitasan bahin sa templo
Dini ba Satanas may igsoon si awa magod kaayo. Mangita yung paagi oy. Kumatintal gyud si Satanas si Jesus. Praise the Lord, Pastor. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Brother Pops J. Dominguito from Lapu-Lapu, Cebu City. Gidalawa yun tablaw ni Satanas ani panahon na be ato ning basahon pagpadayon. Tanawa God si Jesus, gidala siya. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad. Kinsa may nag-adto sa Jerusalem igsoon, naa sa Facebook. I-search ang Jerusalem. I-search ang Israel. Unya, usa sa atong amigo maigsoon nga naa karon sa Israel. Kana picture traveler iya yung gi-illustrate dito kay nagsunod ko sa iyang video apik na ko kining suba sa Jordan ug tin-aw pareha man may diri tubig igsoon pagka ba hugawa man nila ay sa mauni ang suba sa Jordan dinhi gibautismuhan si Jesus kumpay pa diri sa Pilipinas piting nindo taman diri. Labi nagtingbaha igsoon, labi naghabitan ting-uwan, matupas taga-Cebu, ting-uwan. Iba nindot ay kaliguan, kaya piting libyo ha, bantag ting-init, piting naghahanag o mga tangkal, mga kaigsunan. Asa paingon po ng mga hugaws baboy, paingon po sa imong kaliguan, maingon, ay, okay rin eh. May naadihan sa imong tungod, wala man. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Ma'am sila Mi Linguin Otero from Kuwait. Wow, maayong buntag, maayong gabi sa Kuwait. Maayong buntag pastor o kanatong tanan. Kumusta mo diha ma'am sila Mi Linguin Otero? Bingan mo sa Ginoo sa inyong pagpanarbaho. Munang usa sa ato nga mga nagasunod karon gagikan sa Brazil o sa kadako nga negosyante. Sa laing nasod igsoon nga nagwatch karon sa ato nga programa. Maibuntag ko sa kanimo Ma'am Nickel Lane Kalumsag. Maibuntag sa tanan nga mga Kalumsag family. Diri sa Namonbon mga kaigsunan daghan gyud kay mga Kalumsag. Adunay mensahe si Pastora Imogene Candelario. Good morning Pastor og sa tanan nga pinalanggang viewer o sa tanan nga mga listener sa Sign FM radio. Ang Ginoo padayon nga maglig-on, magdasig o magpanalangin kanatong tanan. God bless everyone. May puntagan ninyong tanan diha, ilabi na si mong mga kaubanan diha. Dapit sa Bacoors, Cavite City. Hapit na gyud ang inyong mga training. Congratulations sa tanan. Ang inyong mga kaubanan, congratulations sa bagong nga naabot gikan from Dumaguete City going to Bacoor, Cavite City. So ang Ginoo nag-amping kanunay kaninyo. Ilabi na sa inyong mga kaubanan diha o kampingan mo sa Ginoo sa inyo nga pagpang-apply. Adunay mensahe si Brother Pops J. Dominguito Garces. Akong Papa Pastor magpabunyag kundili sa suba sa Jordan. Hangtod karon wala jud siya magpabunyag. Kay dito lagi siya sa suba sa Jordan magpabunyag wala ko'y mahimo kay maong may iyaha. Bakit ako na siya sa suba sa Jordan? Bakit na siya, Brother Pops J. Di ba makaingon siya, ay diri na lamang ko sa spring. Taga-asa ba mo, taga-mabinay mo? Maingon kita, ay ato na lamang ko sa spring. Kiwa ko kakita sa suba sa Jordan, tanawa lang ko ipakita. Usa sa ato nga amigo sa Israel. Tanan pagkira sa Israel, maigsoon sa Hamas o sa Gaza, pirmirong paglupat sa mga rakit, nakita yun ako. Kaya nga naman, nagsunod man ko sa iyang video. Igsoon. Munang nakakita ko sa Israel, sa Jerusalem, sa Jordan, o sa mga katong mga templo kani ato igsoon. Gi-video biya. Munang ikaw dapat magpusisa gyud. Kumusta Pastora abroad na jud sila? Gatik siya na silang Pastora Imogene na magkaroon sa although magkaigsunan ng karon wala naman kong naastukaran maato kag laing naso nanawa na ko magsikir matagyaw-yaw diri o mangani nga ako nga mga higala diya sa Cavite maingon ko nga wala gyud ko kaanhas Cavite year 2000 pa pila naman katuig 24 maingon man nga
Okay ra na pastor, oy kay sige ra po kang kayaw-yaw diha mo ra po kang nastukaran bitaw sa saludo gyud ko kayo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sister Mary Ann Uyangurin. Good morning pastor, dalaygon ang Dios. Watching from Sikihor. Maibuntag sa tanang taga Sikihor. Ni Brother Johnny, ang imong husband, maibuntag kanyo tanan diha. Sa tanan nga mga Tano family igsoon diha nga nanarbaho, mga Talon, mga Martin, Filomeno, o sa tanan diha mga kaigsunan nga nanarbaho sa Sikihor. Mabalik ko sa ato nga gibasa ang atong oras mga igsoon. Alas 5:37 naman dahil. Ato ning ipadayon mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Brother Pap Zilon. Muna imong papa pakitaa sa suba sa Hordan, di ba mo ingon na siya nga ay mo adto na lamang kus mabinay kag pakaninduta pa dito perti man nang hugawa. Hugaw mo kayo suba sa Hordan unya mo manaigi ikumpay paylunangan ang trabaho ha. Diha gipabautismohan si Jesus. Diha siya nagpabautismo. Diha po nagpabautismo ang tanang mga tao kani adto sa panahon ni Apostol Juan Bautista, di ba? Munang ikaw ug ako kung makabalo ka ba sa sitwasyon mo ay di naman ko pabautismo dito oy. Sama sa giingon ni Brother Pasjilon migito nga ang iyang papa dili magpabautismo dili sa Hordan. Makita ko na Brother Pasjilon, di ba? Makaingon na nga maadto na lamang ko sa spring oy magpabautismo. Apan salamat sa Ginoo dalo natos mga pag-ampo sa Ginoo. Kana inanagon nga mga pinulungan. Labi tay mga kaigsunan nga mayon, di ko musimba o dili mutugpa ang Ginoo. O nagi mutugpa ang Ginoo ng Ginoo. Ang Ginoo magoy mubag-o nimo igsoon. Salamat sa Ginoo, Sister Amy Tano. Brother Amy, maibuntag ka nimo diha, Brother Amy, asa karon nagwas from Maynila. Akong amigo igsoon mao ni ako nga gamay pa ko ani kini si Brother Amy igsoon Tano mao ni kauban sa akong papa nga mintagbo namo kani adto nga naulang mi sa baha diha sa Tagtag. Unya gagraduan ko kaedad kog city. Akong kauban si Dante Rubiti igsoon og iyahang mga magulang. Napo ko'y magulang sinatan. Atong tiglantawan diri mga kaigsunan. Si Brother Amy Tano maoy kauban tingali ni Papa ani kay ilahang ba. Iyahang balay to as atbang. Unya wa magyud mi kalabang. Tuam mi dito nangatulog dito sa mga kanding sa lalong. Basa kayo mi maigsoon king ano man. Alas bis palabihon nimo. Wala bang kag maanod ka o matulog kag basa? Siyempre pasagod ka. Salamat sa Ginoo, Paps Jaylon Mingito Garces. Glory to Jesus. Alone okay nako tungod sa pagkamaayo sa Ginoo. God bless you. Doon ay mensahe si Brother Paps Jaylon Mingito Garces from Lapu-Lapu. Patabang lako pag-ampo pastor sa akong papa nga masinugtanon siya sa pulong sa Ginoo adunay pagdawat o pag-apply ang ngalan sa akong papa Ervin Garcis Pastor. Wow, ato nang galos mga pag-ampo wa mag-imposible Ginoo man kadaghan kay mga tao mga rasti ba imo ingon nga di gud ko mo simba kung di mo tugpa kana may grabe oy di mo tugpa ng Ginoo kung tabangan di gud ko kanya kay ang Ginoo nakadungog man moingon man be sulayon ako di ba ka mo simba tanawa lang si Jesus gisulayan siya pero sa pagsulay may igsoon diha biya ka malikot di ba nila balik ta sa atong mensahe ingon dire sa 6 ingon dire mga kaigsunan sa 5 mo ibalik ang 5 unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem ang balaang syudad o pag ipatindog siya sa kitasan bahin sa templo sa 6 o giingnan anak kaman kaha kini lagi pulong anak kamahan kaha makabugata oy anak kaman kaha sa Dios ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo sapnayon kaniya
aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong mga tiil. Grabe kayo mga balak ba ni si Satanas ba? Unang mga tao, mga isang mga balak nun, mga kagsunan ko sa Ginoo, mga grabe kay mga balak aron madalagin ang tao. Pero ang pulong sa Ginoo, mas grabaw, pas balak, oy. Ang minsay sa Ginoo, mas labaw, pas balak, di madala garay-garay, igo gid ang tao, ug maigo gid. Hello. Engon ang city. Si Jesus mitubag, apa nag-ingon usab ang kasulatan. Gitubag dayon, oy. Apa nag-ingon ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imuha ang Dios. Wa good ba? Wa gyud palato ba Satanas, ingon ang utso. Aw niya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid o ipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan o ang ilahang kanin. Kini maoy problema. Ibig sa Kristohanon. May malaylo na gani sa mga butang. Malaylo na gani sa mga bahandi. Malimot oy. Muingon man nga di sa kumusimbag Sabado oy. Di sa kumusimbag Domingo kay usik man. 40,000, 50,000 ang ginansya nako sa tindahan, grocery. Pagkausika. Di ba? Di na ko naihatag ng ikapulo anak. Mandahan ako'y gahago anak. Tanawa ra ko ng mentalidad sa tao. Pero sa dihang wala pa igsoon, Lord, tagai kong trabaho, tagai kong mga butang. Kapag nanay mga butang, di na kahinumdom sa tag-iyas mga butang. Hello? Biblia man mga igsoon. Mao nga bukat di kayo ang tao mga kaigsunan mag-isgot gani kag tithes. Pagkabukata mo ingon man nga. Ay, sunod lang gud. Pagkasunod Domingo, kay naanampoy lang yung panginahanglan mo. Ingon sa, ay, sunod na gud, mahurot na maginang 2024. Puro na gud sunod. O niya, kay matiming o niya, mubalik si Jesus. Ignore rabutan ni Jesus. Sunod lang mo, mubalik lang ko niya ako. Di man ima-exo na papay pagkamatay. Basahon na to ang tibok kasulatan mo. Magpagkamatay pa ba si Jesus pag-usap para nimo para na ako, di ba? Dili, uy. Dili na. Ato ning basahon pagbalik. Ingon diris 8, onya gidala sa yawa, gidala si Jesus sa yawa ngadto sa habog kaayong bukid. Ang yawa maigsoon mauni taktika ibig sa mga Kristohanon. Sa panahon sa Domingo, sa panahon sa Sabado, agkanagahanag yun kay Grason. Moingon man nga, pastor, pastora, sister, brother, iampo lang ko dito, madahan. Imo nang kaugalingon igsoon dapat muadto gyud ta, mo sakripisyo ta kay ang kaluwasan wala sa imong asawa, wala sa imong bana, wala sa imong silingan, wala ni pastor ni pastora. Ang kaluwasan na ani mo. Ayaw tuo na mga kaigsunan kus Ginoo nga iampo mo kaming makasasala kay oras sa among kamatayon. Amen. Ay kinsa may paampuon nimo kanang patay. Nakuha ba nato maigsoon? Naabas Biblia nga ang moampo mga patay para sa mga buhi. Wala oy. Wala. Mao nga ikaw ug ako dapat mapasa ta. Maminaw tas minses Ginoo aron ta dili mauwat oy. Mo magani kasagaran mga taos kalibutan daghan na kay mga scam. Kidali man. Ma-interest man, maingon man dayon nga. Sige kay kini akong 500 kalibos ha. Moabot ning milyon kitsa ko tawahan na mo hatag nimong milyon oy. Munas ginhawa magani nimong kugi aron ka magakwarta. Mga tao bahinuon nga mauna ilaha nga pamaagig ba scam ka. Nawa na gud. Kadaghay kay mga scammer karon sa media. Pasudlon kas ilahang laang mo ingon dayon nga registration 500 lang gud tan-awa lagot. Bantay ang imong mga amiga-amigo sa media. Muinganyo na gani nagkwarta, muput up na gani nagkapital. Ayaw gyud ana. O niya ayohon pagka pasali. Gawas igsoon. Ay pa sila'y manghatag nato. Kay iblis pa nato sila o ang Ginoo mag-bless kanila. Dili ka ikaw mo muhatag mga kaigsuonan. Yan nga mga tao nga wa man ay laing trabaho igsoon. Salamat sa Ginoo, Brother Pangelo Mingito Garcis from Lapu-Lapu City. Amen. Yes, amen. Naingon dire igsoon.
Sa 10 ingon diri ang yawa miingon ihatag ko kanimo ang kining tanan kun muluhod ka ug mosimba kanako. Pasalig ba? Muning kining kinaiya ni Satanas may grabe ha gikaw mo pasalig. Mayon ako'y bahala ana. Aba kalamiya, ako'y bahala. Pinatakla pag ako'y bahala na. Mahuman man lamang ng bulan, mahuman man ng 2024. Wa may bahala. Di ba? Tanawa rago ni si Satanas. Kinsa may tag-iya sa mga butang. Kinsa may tag-iya sa pagkaanin doon sa kalibutan. Di ba ang Diyos? Mangutana ko sa inyo hagaron. Asa manggikan si Jesus? Nya kinsa may gihatag og authority? Si Satanas, si Jesus. Kini ba Satanas may igsuon? Bright, paas-if nga bright pero butol po. Munang mga tao sa kalibutan, mangangkon nga bright pero perti pagkabrutulap sa. Kanya mao pa'y mangyubit baka butula. Kamoy mag-una-una. Parehak nas pasi ang action ay kanagot pastor manguna gutag pangyubit yahan lo matag kauna gyubit. Na muna ipasiaw nga medyo sakit sa mangyubit o una-una kay hadlok masab o kayubitan. Yan si Satanas may igsoon wa siya kabantay. Kay ang iyang gitintal si Jesus gikan sa Dios. Di ba? Nasa inahay mo wala. Wala oy. Wala sibat oy. Ato ni padayon igsoon aron mahumanta. Mitubag si Jesus pahawa Satanas ang kasulatan nag-ingon simbaha ang Ginoo nga imuhang Dios og siya lamang ang alagaray. 11 busa ang yawa mibiya kaniya og unya nagabot ang mga anghel og miatiman kaniya. Timan iigsoon human sa pagsulay dunay kadaugan. Kung sa gingon sa atong gibasa sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 12, bulahan ang tao na magkaantos taliwala sa mga pagtintal. Kay human siya makaantos sa mga pagtintal, iyang madawat ang purong-puro. O sa purong-puro, pastor? Ito ni basahon pagbalik. Tanawa lang si Jesus na nahuman siya, nakapasar siya sa tentasyon. Kinsa may nindool niya? Yes, 11. Kinsa nindool niya? Mga anghel sa Dios nag-atiman niya. Naawalan ko do. Ato ning basahon ako si. Busa ang yawa mibiya kaniya. Ug unya nangabot ang mga anghel og miatiman kaniya. Wow. Ikaw ug ako kung makalampos ni ani nga sitwasyon o kahimtang, makalasod sa pagsulay, problema, kawalan-on, kakabos, balatian man, timan dunay nagsunod kadaugan kasiguruhan sa imong kinabuhi. Hinumdumi sa kahimtang og sitwasyon ni Jesus, grabe. Ipasaligan siya ni Satanas, nga bisan si Satanas way butang bisag usa kay kinsa may tag-iya sa kalibutan, di ba ang Dios? Kinsa man si Jesus, kinsa usab ang Dios. Si Satanas magsige ra gyud na pasalig-salig, di ba? Moingon ra ako'y bahala nimo. Ingon pa na maigsoon, di ba? Anak man kaha ka sa Dios, ambak kon noon kay. Moingon na tao nga hala unang. Ingon na may paimunda, may ako anak. Nan sa paiso. Ingon dire tanawan na gun maigsoon sa 12, bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal. Tanawa ra. Dili gani ka makabarog taliwala sa mga pagtintal, tintal gyud ka. Narabay Kristohan ng magkagsunan nga moingon ra nga ay naabit ay Ginoo. Ang Ginoo lagi sige gibalik-balik. Pero mura di apon lagi. Domingo Sabado balaan, pagkaugma, pagkasunod dili na balaan. E naabitaw Ginoo, makasasalar man kuning tawo. Kana bitong pulunga igsuon, sayo lang ay sakto. Sa to pagka ng pulunga,
Sige ra jud kag pakasala kay mo ingon baga ay makasasala ro mo ng tao. Teman si Ibag si Adan kapila nagpakasala. Kadagat na ba diha mga kaigsunan nga si Iba kapila ni kaon sa masanas o si Adan maig niingon ang Biblia may isod kapila nagkaon si Iba motong itintas bitin. Ingon dire bulahan ang tao nga makalusot makabarog makabarog sa pagtintal kay ihang pagdaog tan-awa ra ko na pagdaog kay di gani kakadaog sulay gunog na kay pasanon nga di kadaog as unsa may tabo nimo di pigat piang ka onya kun imo nang pasanon bisig di mo kaya imo gyud pasanon o magani mga andutas kinabuhi dapat atong taon sa mga atong kapasidad uban ang tabang sa Ginoo. Ang atong oras mga kaigsunan alas 5 hapit naman alas 6 atong kining sirihan sa mga pag-ampo. Onya kadlawon mga kaigsunan adto na kita sa bersikulo 19 ngadto gayud sa unahan. Ang nagisgot kini o pagpamati o pagbuhat. Ang mao maguna igsoon dapat do na tay pamati. Onya kan kumamati tas minsa is Ginoo ato ko nang panikamutan hinahinay ang pagbuhat. Without faith without doing was dead. Mao nga ang atong kinabuhi dili sabla kita magtuo lamang kay si Satanas nagtuo biya. Unya wa koy buhat may kay si Satanas nagkurog pa. Uni atong i-discuss ugma. O nya kadlawon may igsoon ako kung yapos Ginoo nga ako'y hangin pareha gabi pagkakusog ang hangin di pagkabuntag nagdinugdog kay may diri igsoon kay ngano man ning hayag na magsimbahan iko na ilukot-lukot na aksin kay ko kusog pas bagyong audit tong hangina kagabi duha ka panit pikas-pikas gipunggot oy ako na lamang gisumpay-sumpay niya akong iap ko pero ako yung lansang daghan kay lansang lagi napuno og langsang oy sa uman nga wa ko tay kapalit dayon o para pang ato magampo tay igsoon. Labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-iguban. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon, mong pagbantay. Salamat o Dios sa imong pagsupply sa tanan namong mga panginahanglan. Labaw sa tanan o Dios nining mao nga dapit. Salamat o Dios sa imong pagpamuhat. Salamat o Dios sa kadaugan. Kasiguruhan o Dios sa imong ipaambit ka na. Labaw sa tanan sa tibok na kong panimalay sa ako ka mga anak sa pangugangan Papa Oswald ibig sa kong kasawa karon nga naas ka Bacoor Cavite City sa ilang pagpadayon sa pagtraining sa Laong nga uwa o Diyos salamat o nga kahapong adlaw nahuman ang ilang seminar sa maong kabidos Lord ikaw nagputikso na kabantay sa katapusan nila kamang kinabot ini nga maong nga bulan o Diyos na sayon ko na wala na ilain pa nga bulan nga sila mo ato nagyod sa laing mga nasod Ama. Among ipabalo ng proteksyon pagbantay uban ang imong kahokong kaalam ikan kanimo Ama. Bantay sila kanunay. Tabuni o Dios ang ilang mga kinabuhi. Matagusan nila kinabuhi Ama. Labi na o Dios sa iyong mga kaubanan sa tanan nga mga pamilya nga nabilin sa katasatag sa mga Pinoy anak. Kaunta o Dios ang imong gahong. Ang imong pagkapaayo kanunay ilang masinati o proteksyon ng ibantay Ama. Salamat o Diyos ako mga pag-ampo nga kanimo sa tanan na mga kaigsunan dinhi sa Balong. Sa tanan na mga kaigsunan dapit sa Pilipigan Lord, hilid by Pastora April may akantora. Ikaw sa mga panalangin sa iyong kinabuhi. Kung sa tanang mga katawhan na naminaw sa Saint FM 95.3 na kanunay na madasigon sa pagpatalingo sa iyong mga pulong mga minsan. Salamat o Diyos ako mga pag-ampo way hunong pagpasalamat na kanimo. Ilabi na o Diyos sa among station manager Pastor Gideon Canilario uban sa tibok niyang panimalay Pastora Russell uban silang pagkamangan. Padahal ikaw ang proteksyon magabantay supply pagka-supply sa tanan nila mga panginahanglan. Ilabi na o Diyos sa among general station manager Reverend Kim Ryan Magasaon uban ni Ma'am Aisa Magasaon. Bisan pa man sa tibok nilang panimalay. O sa tanan nga mga DJ sa Saint FM Lord.
ikaw magapanalangin kanunay kanila. Bisan pa man sa tanan karon nga mingwas sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Even sa laing mga nasod, Lord, sa tanan nga mga OFW nato karon sa laing mga nasod, imo silang ampingan. Bisan pa man o Dios ang imong nilibuan ka mga anghel, mga nilibuan ka mga manulunda, may mga proteksyon, mga bantay. Sa tanang mga katawhan karon nga nagasunod dining mao nga programa, gikan sa Kuwait, gikan sa Brazil, sa Israel man o bisan pa man sa Sweden, Lord, sa Saudi Arabia, ako mga pag-ampo na kanimo sa tanan nagkalain-laing mga nasod. Bisan pa man o Dios sa tanan karon nga mingwas sa Luzon, Visayas at Mindanao, ako mga pag-ampo na kanimo. Ikaw magapanalangin sa mata ko sa ilang kapanginabuhi. Kung sa man ang ilang mga panginahanglan, doon na masilay gibati silang pisikal nga bahin. Ano na may ubog sipon, hilang na trangkas o labat sa ulo, arthritis, rheuma, cancer, ulcer, goiter. Ako kinikingilan pinag-isakalan ni Jesucristo nga Nazareno. Bisan pa man o Diyos sa mga buyag-buyag sa mga engkanto, mga daon, mga bara. Pinag-isakalan ni Jesucristo nga Nazareno, by the name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Gikan sa ilang lapalapa, ganto gayon sa pinaka-island pulo amahan, completely healing, mag-aabot sa mata ko sa kumplito nga kadaugan, kumplito nga kausapan, kabaguhan pinagi sa balang kasulatan. Salamat o Diyos sa imong pagsustin, sa imong ubos ng alagan. Salamat o Diyos sa kahigayunan o panahon aron kami makapaambing. Dili lamang dining mao nga dapit sa balok, dapit sa Pilipigan, kung dili sa tanan nga karon usab nga naminaw sa CNFM o sa Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod, Lord Jesus. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo kanamo kanunay. Tungog o himaya nga nalangyod kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus, pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Brother Neneo Jomari Romano Calibo. Morning sir, your student watching from Bais. Maing puntag kanimo dia Dodo. Romano Calibo na nagwas karon sa Bais City. Sa Ramarong Andawa, Bernis Pizza Uno sa Marso. See you by tomorrow. Sa ato ang klase o Pangandawa from alas 7 to alas 6 sa kahapon. May parar lang ta sa ato nga inyong obligasyon. Matapos sa kahigso na matay obligasyon. Muna kami magtutudlo, ako may obligasyon, pagtudlo ninyo, kamusta na ako may obligasyon, aron sa motoon. Padayon kita mag-aigsunan na lang sa mga pagpadayon sa atong mga greetings o mga pangumusta. Ang atong oras mga kaigsunan, 1 minute more mag-alas 6. Masagin may buntag ka na itong tanan mga kaigsunan, labi na sa tanan na itong mga kahigalaan o mga follower of listening sa Sign FM, sa tanan nga naminaw din sa FM Radio. Ang atong nga programa mga kaigsunan nagasugad gayo diri sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay, Negros Oriental. May buntag diha sa dapit sa Kangkuing mga kaigsunan kus Ginoo sa tanan nga mga Masida family. Sa pamilya ni Nongnilo Masida, sa tanan nga mga Bildosola family, Sister Beatrice Bildosola, sa mga Buagas family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Gregoria Buagas, may buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Kabayay family, sa tanan nga mga Kilat family, mga Dagudong family, o sa tanan nga mga Bunting family. So, may buntag kanyo tanan diya. Sa mga Sibumit family, sa mga Bunting family, sa pamilya ni Mansipin Bunting, o sa pamilya ni Brother Atong, Sister Lina Bunting Zoon, o ni Paring Punso Bunting, may buntag kanyo tanan.
Sa pamilya ni Brother Mario Ilhi, Sister Roslyn, may buntag kanimo diha Brother Mario, Sister Roslyn diha sa Dapit sa Kangwe. May buntag diri sa Dapit sa Ilihan, kini si Brother Imi Tano diha kini sa Ilihan nagpuyo. O niya ang iyang ugangan si Nang Kilita. O na nga apuhan ni sa anak ni Dudoy ato nga mga youth diri sa Balok Igsoon nga si Sister Ria Amante o Sister Roxanne Amante. Salamat si Ginoo sa imong pag-watch Brother Imi Tano from Maynila. Kumusta man ang inyong kinabuhi diya? Salamat sa Ginoo, ang Ginoo magapanalangin labi na sa inyong mga pagpanarbaho sa Dapit sa Maynila. May buntag sa Dapit sa Ilihan, sa Pasto, sa Budiga, sa Katrimbolo o sa Naaso. May buntag sa tanan nga mga Bilog Hilot family, sa pamilya sa mga ni Nong Dimit, Nanang Clarita, Don Ison. May buntag sa tanan nga mga Romano family, Igso Edgar. May buntag kaniyo diha mga Zero family, mga Bordin family, o mga Fildo Sol, ang mga Villa Gantol family, mga Kadukoy family, paring Sopronio Kadukoy, o sa mga Ardinia family, mga Palomar family, o mga Kabanag family, Brother Loni Kabanag Igso, o sa tanan nga mga Santa Ana family, o sa mga Tihana family nga naakaroon sa Naaso. Wow, salamat sa Ginoo sa tanan nga diha sa Dapit, sa Budiga, Katrimbolo, sa Pasto, sa Naaso. May buntag kanatong may buntag mga kaigsunan ko sa Ginoo diha sa proper barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental. May buntag sa tanan nga mga Uwano family, sa tanan nga mga Adjan family, sa tanan nga mga Lampinik family, mga kaigsunan, sa mga Casiris family, sa tanan nga mga Ramirez family, sa tanan nga mga Generosa family, sa tanan nga mga Favorada family, sa tanan nga mga Gabonada family, sa tanan nga mga Surinio family, o sa tanan nga mga Estinder family, sa tanan nga mga Uro family, mga Candelario family, mga Ampil family, mga kaigsunan, o mga Cardosa family, mga Baldado family diha sa Dapit barangay Santo Niño, o sa mga Ilaw family, sa mga Dandan family, o sa tanan nga mga Timpungko family. Igsoon may buntag, maayong buntag kanila nga tanan. Mayong pagpangapi, wala naman ka awas ang ato viewer nga si Sir Rowell Fitness. Ato ang mensahe sa kabuntagon, although mga igsoon mga ayo kong dispensa kay kapila na gusto ka kataw wa kitay live diri. Kagabi may igsoon wa na sab kiniha hapon kay kusog kayong hangin, brand out na sab ni balik alas 12 na tingali to igsoon or sa tong orasaha kagabi kahapon ni balik. Salamat sa ginawa na may hangin, unang nakabalik na sa atong live igsoon. May buntag sa tanan nga taga Naga, sa tanan nga mga Balsamo family, o sa tanan nga mga Baldosa. May buntag yung tanan diha sa Dapit sa Naga. Ilabi na diha sa Dapit sa Nasulahan, sa mga Yaguso family, Dong Robert Yaguso, Day Roslyn. May buntagan nyo diha si Pablano kay ang FM Radio sa inyo nga Panimbalay. Ang ato unas karon mga kaigsunan halang sa kasayuran sa tanan alas 6 sa kabuntagon. Adlaw karon nga Friday, Bernes Friday, matun pa sa pasigaw sa mga estudyante. Friday na sir, Friday kay di pang mauli naman mga igsoon, pero napay klase Sabado balik na sa sa Domingo kay doon naman gitawag og ROTC training mga kaigsunan sa college. Although sa second year o third year o sa fourth year wala na. First year lang na igsoon. Mayong buntag sa tanan nga taga Alangilan mga kaigsunan ko Ginoo, sa mga Silva family, sa mga Torno family, sa tanan nga mga Ramirez family maigsoon o mga Pato family. May buntag diha sa Dapit sa Alangilan.
David sa Santa Niño Tanhay City, Negros Oriental. May buntag sa tanan nga Tagalamas sa mga Erosido family, mga Timtim family, Sister Jubilin. May buntag kaninyong tanan ang mga Timtim family o mga Erosido. O sa tanan nga mga Silva family, mga kaigsunan nung Edi Silva, may buntag kanimo diha. O sa tanan nga mga Akabal family, sa tanan nga mga Amaro family o mga Buhol family o mga mga Santiago family sa David Sandamas. Sa pamilya ni Gaw Kinting, mga kaigsunan, may buntag kanimo diha Gaw Kinting. O sa tanan nga mga Romano family diha sa Lamas. Diya sa Tanggalan sa Bahan, mga kaigsunan, Bay City, Negros Oriental, may buntag kaninyong tanan diha sa mga Kachinti. Kachinti family, mga kaigsunan, o sa mga Abraham, may buntag kanimo diha Pastor Abraham. Sa Tanggalan sa Bahan, Bay City, Negros Oriental. May buntag ko sa biasa David sa Palabay sa tanan nga mga Salvador family. Brother Joselito sa Salvador, may buntag kanimo diha Brother Lito. O sa pamilya ni Paterno diha sa Narsiri, Paripani. O sa pamilya ni Brother Dante Rubiti Igsoon, Sister Roslyn Olpos Rubiti, may buntag kanino diha tanan sa Narsiri. Unang nangutana ko mga igsoon sa ako nga estudyante diha nga mga Amparado taga Narsiri Igsoon. Wa po siya kabot diras Lamuas kay matagap maguko mga igsoon kay kamay kinakain ni atong service masangok magani mga igsoon na iham. Ora nga kani adto tingali murag nagagwantay mi mga kaigsoon kani adto sa year 2015 kay kasugod na diri ministry pagbalik 2015. Anak mi mo agis Lamuas makatarok ni among motor pili na ko des kampo. Ya karon kapag kanindot ang karsada. Nya gisugdan usab do na nakoy project mga kaigsoon gikan sa kanghatap katong usa sa ato nga foreman mga kaigsunan nga taga kinsa tong kompanya nga sa diha nga mo construct. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Rhea Love Silva. May buntag kaniyong tanan diha sa dapit sa Cebu City. Ang pingan mos Ginoo uban sa imong nga husband. Sa imong nga mga anak diri sa dapit. May buntag kaninyong tanan diha sa Cebu City, sa Lapu-Lapu City. May buntag pagbalik mga kaigsunan diri sa Narsiri o sa tanan nga mga Refill family mga kaigsunan. Sa mga Amparado family o sa mga Amarante family. May buntag kaninyong tanan diha sa dapit sa Narsiri. So, sa kamandag mga kaigsunan, si Paublano kayo sa tanan nga mga kaigsunan diha nga nagasunod ni nga atong programa. Sa pamilya sa mga Kadorsali family mga kaigsunan, Dong Dodoy Kadorsali, Nong Primo Kadorsali, sa mga Amancio family, sa mga Garingo family. May buntag kanyong tanan diha sa kamandag o sa mga Chavez family. Gaw Ramon, Dong Ramon, may buntag kanimo diha Dong Ramon ag sa Victoria. Romano Igsoon sa mga Dahil family Igsoon, may buntag kanyong tanan diha sa David sa kamandag. May buntag ko sa mga kaigsunan ko Ginoo sa pamilya ni Gaw Junior Silva, Gaw Bini Silva, mga kaigsunan, may buntag kaninyong tanan mga pamukaw sa mga estudyante. Ang atong oras ay alas 6 naman na 16, so may buntag kaninyong tanan. Pero mga kaigsunan ko Ginoo, mga estudyante karon nga dili mga interesado, antod karon gahagop pa galukop pa. O nang si mamag si papa na o ya. To adito sa apuhan nag-atiban. Although mag-eksunan, dunay mga bata nga gagmay, obligasyon na sa mga inikanan. Pero dako na, gikan sa grade 4. Ako grade 1 ko, eksun kabalo naman kong maglungag. Maglatang magani, kung kani ato pasaw. Imagino na to, nako, kani ato ga grade 1 ko, ga city ko. Ang eskwelahan, barangay Santo Niño, way karsada, eksuon. Lapok, tikituhon, lapaw pa, kay simpreng bata pa nga, kanimong lapok, abot sa paa. Abot sa tuhod, naapay mga siaw nga mag-una maigsoon paatan ng karsada, paatan ng dalan, balintong taon ni nana ang kinabuhi igsoon. May buntag sa dapit sa Pilipigan nga itong magagsunan diya magagsunan nga maaktikon o makanunayon nga nagsunod sa itong programa ilabi na sa matag Domingo sa Bulacan Paras Ginoo. Edit by Pastora April Mi Akaw Duran sa mga Duran family o mga Akaw family diya sa dapit sa Pilipigan. May buntag kaninyong tanan diya. Sa pamilya ni Nong Kitoy, sa pamilya ni Brother Ganter Turan, kumusta mo mga kaigsunan karong Domingo mo ato ko diha.
Pizza Tres mga kaigsunan. Every month mga kaigsunan, bubisita ko sa dapit sa Pilipinas. Doon na naman tayo mabiling diri mga kaigsunan alang sa pagpaamit na sa mga mensahe Ginoo. Wala nga way puwas way hunong ang pagkamayos Ginoo mga kaigsunan. Doon na po tayo mga ready na sa nga magpagkamit sa himaya sa Diyos. Wow. Ano ang naigsuon? Una nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, doon na may gitawag o mawa, matupas taga Cebu, doon na may mawa na sa ipupoy. Poli ba mga kaigsunan? Panahin kita mga kaigsunan kus Ginoo sa tanan nga mga Panerio family, Sister Nining Panerio, Brother Bibig Panerio, Sister Eileen, o sa duha ninyo ka mga anak. May buntag sa pamilya ni Brother John Panerio Exxon, Sister Jinky, may buntag kanimo diha Brother John, Sister Jinky. Sa pamilya ni Sister Maymay Moran, may buntag sa mga Moran family Exxon diha sa Dapit Pilipican. Sa tanan nga mga Moran. Sa mga Babor family mga kaigsunan, Brother Christopher Babor, may buntag kanimo diha sa imo nga tibuok pamilya. Sa pamilya sa mga visitasyon family, Sister Diday visitasyon. Sa mga visitasyon family. Ilabi na sa mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero, sa imo nga pamilya, may buntag kaninyong tanan diha. Sa tanan nga mga Dahil family, Sister Lorna Dahil, uban sa imo ang pamilya, may buntag. Sa tanan nga pamilya ni Brother Tata Panerio diha sa Kapatyagan, Bai City, Negros Oriental. Sa kinabuhi ni Brother Doy, may buntag kanimo diha, Brother Doy Panerio. Sa tanan nga mga Buagas family, Dong Felix, Anang Gamay, may buntag kanyo diha mga Buagas family. Sa tanan nga mga Kabanag family, may iksoon sa pamilya ni Brother Rodi, Sister Diding, Kabanag, alang kanunay yun nga gasunod o naminaw sa NFM. Ila pinausap sa pamilya ni Sister Evelyn, Kabanag mga kasunan. Wow, lanog-lanog kag sipa ang inyo hanga FM radio. Sa inyo nga panimalay karon ini nga sa iyong kabuntagon mga kaigsunan sa alas 6 14 sa kabuntagon alang sa kasayuran sa tanan nga walay mga orasan ang atong oras karon ang takna mga kaigsunan alas 6 14 sa kabuntagon adlaw karon nga Bermis pizza 1 sa Marso. Salamat ang inyong ubos nga lagad 46 na gyud karong bulan na wala nga itong itsura murag ganisi pa 30 ka 40 ba 40 pagpapas ako kangan 40 sa may sunod anak may ikson ka mo lay sumpay may buntag kanyang tanan diha mga kaigsunan sa tanan nga mga Dumahil family, sa tanan nga mga Garingo family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Sambilan family, sa tanan nga mga Saguban family. May buntag kanyo diha sa Pilipinas. Sa pamilya ni Paring Israel Babor Exxon, may buntag kanimo diha Paring Israel. Sa pamilya ni Gaw Imbong Rubiti, sa pamilya ni Gaw Junjun Rubiti, sa pamilya ni Dong Bani Rubiti Exxon. Sa tanan diha sa dapit sa Pilipigan kanunay nagasunod din nga itong programa. Labi na diya sa tuyuban mga kaigsunan sa mga Zero family ng Jana Zero, may buntag kanimo diha ng Jana. Sa tanan nga mga Estrabila family, sa pamilya sa mga Amarante family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Andres ng Nuning Amarante, may buntag kaninyo nga tanan. Sa pamilya ni Nong Tilano ng Likya Babor, may buntag. Sa pamilya ni Exo Ricky Bohol, Exo Anit, may buntag kanimo diha sa inyo ang tibuok pamilya. Nang Nita Romano, si Pastora Evelyn Romano Himina, may buntag sa inyo ang mga anak. May buntag usab sa tanan pamilya ni Sister Juliet Romano. Kanunay usab nga nagasunod ini nga ato nga programa. Anaminaw sa Saint FM, maigsoon sa sayo nga kabuntagon. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi from Ulo, Pindoy, Negros Oriental. Morning, Pastor. Pa-shout out sa akong mga kasin sa your family sa Las Libas, Isabela,
Negros Occidental, maayong buntag sa tanan nga mga taga-Libas, Isabela, Negros Occidental, o sa iyo family diya sa Gihulngan City, Negros Oriental, maayong buntag sa Gihulngan sa mga iyo family. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi, nangayo siya o nagreet sa inyo nga kinabuhi karon diya sa Libas, Isabela, Negros Occidental o sa Gihulngan City, Exar. Ingon man sa akong mga manghod na si Ninita Noel Chito, na Neville John o si Nilbert Yu, mga anak Jinky, Jack, James, John Haber o si Jirin Rose, Jinky, Jack, Jirin Rose, Tratsi request kog song sayaw dahonok o isinggit. Salamat pastor o God bless you. Wow, salamat sa Ginoo. Ako ning i-play ang imong nga request, sayaw dahonok o isinggit. Ngunit sana naman punay ng bansa natin, buhay Kristyan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yotratsi. Wabay hangin diha sa Pindoy sa Bulod Exoon atong milabay nga gabi. Kanang gabi kahapon Exoon. Paghuman ako og mata kay wa man ko kalain, ginukdo kay daig sayo Exoon. Unya gahangin bagyo. Ako dayon nga hinay-hinay di lansang Exoon, tiwasan niya ukap ang sin na mahayag unya ning simbahan Exoon. Mahayag magani kini ukap na ang tapalodo na Exoon bubumba. Yoka po'y gilukot. Kung nangita lang po ko ginagmay nga mga scratch nga sin akong isumpay-sumpay aron dili mo kita ning langit Exo. Amaw ni mo nga request Ma'am Norberta Yotratsi, sayaw o niya ikaduha dahonog o niya ikatulo isingit. Salamat sa Ginoo sa imuha nga pagwas karon, Brother Ryan Candelario. Kumusta man Brother Ryan? Anak ni Inong Romy. Awa pa kumasayong ani o sani siya katrabante sa Noriko to at Tanhay City. Maipuntag wala ba kumasayo Brother Ryan Candelario, kumusta man mo diha? Awan sa imo nga pamilya. Awa na gid ko kabisita diha sa Alingilan sa mga Candelario family. Kani ato ka eskwela ko Exoon, wato ko silang balay dayon kay mo ato lagi ko sa Manhuyog intra kog singing contest. Kini atong pagkahilig kog singing contest magkaisonan lagan. Unang kani ato mga kaigsunan, hangin John Pastor, hangin sa diay sa Bulod. Una nga nakaingon ko Exoon nga usok pangatos pag yung audit hinuot kay nalungkap man ning atong sa simbahan may Exoon atong bagyong audit, ultimong kabayas wa agani mahulog. Hinog pagkabuntag hinuot gyud na. Wa agin mahulos kay kapayas may Exoon ug bagyo gani hunlosog gyud na tayo. Pero diri atong mga panahon na pero gabi Exoon hunlos oy. Hunlos gani ang lubi diri mga kaigsunan nga mahulog ning mga butong diri ang kaning mga putok bitaw. Kukusog mo tong hangin naman. Salamat sa Ginoo pero ning loran lang yapon. O sa mga pagsulay mga kalisod, muluran. Kung ay Ginoo sa kinabuhi tugad gid ang glory, enjoy lang sa kinabuhi. May butang sa tanan nga tagatuyupan ako na itong na-mention tanan mga kaigsunan ng atong mga madasigon nga nagasunod sa atong programa. Dere sa lugar tuyupan mga kaigsunan sa mga Siray family, Pastor Lokring Siray, may buntag kanimo diha. O sa tibok nimo nga panimalay. Sa pamilya ni Pastor Kabanag mga kaigsunan diha sa Kapanbanan, may buntag. Labi na dapit diri sa dapit sa asa ni mga kaigsunan malimot pag usahay gud. Diri sa mga Arias family mga kaigsunan, maayong buntag kanimo diha Pastor Arias, John Arias, maayong buntag sa Manialas. Usahay ni ato una megson magloading oy. Wala nga ang computer megson madaghan na gani og load, magloading di na mo dawat og file. Unang ini ato putok megson usahay magloading oy. Dili kini mga alagad sa Ginoo pag-adaghan na kay obligasyon.
Dili lamang obligasyon sa pamilya, dili lamang obligasyon sa ministry, dapat ay obligasyon sa eskwelahan. Wala kong pag-alaw ng isyon, dili ko ka-live. Maka-live ko ng isyon, pero dili ko kapadayon kay pagka alas 5, imedya mula kao naman ko. Unang akong gihatag ni sa ako ka anak. Bagong DGD sa Sign FM 95.3. Unang ako sa giingnan nga, kung kaya na nimo mag-live, agama o kabalingon nimong profile, Unyalo na po tayo mga alaga sa Ginoo nga ato nga kawalihon diri mga isang puhon. Salamat sa kiana lang go. Enjoy lang sa kinabuhi. Bahay buntag sa tanan nga taga Manialang. Sa mayong buntag kanimo diha Pastor John Arias sa imo nga panimalay. Sa kinabuhi ni Sister Lotlot Sir Don watching nagwas karon sa mga sa ato nga programa mayong buntag kanimo diha mga Sir Don family. Mao ni imong ikaduha. Request Ma'am Norbita Yutrase from Bulot Pindoy Negros Oriental Dahunog. Muna magpadahunog kadunay sa buntag sa iyo Exoron pinagi sa Binsay Ginoo mga awit makandangin. Mahibuntag sa tanan nga mga Rio family diha sa Manialas mga kaigsuonan. Mahibuntag Sister Jovelyn Rio Igsoon sa mga Malgi family gawad daw Ronnie Malgi Igsoon Gawanito Silva. Mahibuntag sa mga Silva family o sa tanan nga mga Villagantol family sa pamilya ni Brother Arnulfo Villagantol matod pa niya Igsoon. Nakita mi ato nga Martis sipa og gano kaayo dito pastor kay kusog kaayo ang trompa kay kaniadto Igsoon na magini sa trompa amplifier. Pausap na ro diya kalanog-lanog diya sa kangkal sa tanan nga mga Villagantol family. Mahibuntag kanimo diya Brother Arnulfo Villagantol uban sa imong nga pamilya. Ilabi na ni Pastor Nonoy Arias diha sa kasagangkal kita sa mi Igsoon. Matod pa niya sige mi paminaw pastor. Wow. Unang awa ko masayod mga kaigsunan nga dili lamang sila maoy ning sulti na to personal mao pa may ampong pagsuroy-suroy gon sa pagtambong mga invitation sa Thanksgiving at tubig mag-abot basta Thanksgiving Igsoon dunay mga okasyon mag-abot din ang mga ambigag mga amigo Igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Nonoy Arias sa kasagangkal Igsoon. Sa mga Arias family sisters Yasya Villagantol Arias Igsoon mahibuntag o sa tanan nga mga Moharis family, mga Gringo family o mga Plaza family. Brother Jody Plaza nakita sa mi Igsoon. Unang ako gisindan aniyang itagsa nga si Sir Angelito Cadiz nga nakakaroon diha sa kapulisan sa Bay City sa opisina. Then mo siya kita day mo bro, kita gyud kay nakaabot man mi. Wala nga. Salamat sa Ginoo sa mga kaigsunan diha sa dapit sa kasagangkal og kasindan o diha sa suko-sukuan. Sa mga Santiago family mga kaigsunan nga sipa kayo og danog ang FM Radio. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa mga Santiago family, sa mga Aguilar family o sa mga Domingo family. So, diha sa Latawan mga kaigsunan sa mga Churica family, Sister Celia Churica. Unang namutanan ko mga kaigsunan sa itong mga amigo diha diha sa kapit sa Latawan Igsoon. Unang pagtambong na to sa Thanksgiving ni bisita sa mga atong Vice Mayor nga si ni Vice Mayor Nel Salma uban sa iyang mga panagwa. Lego ng Ginoo sa way katapusan. Salamat sa Ginoo sa mga Limbaga family mga kaigsunan ko Ginoo diha sa dapit sa Latawan. Unang time welcome mga kaigsunan ko Ginoo kung bisita ko sa mga area. Although makabisita ko mga kaigsunan dunay mga invitation sa mga Thanksgiving ato rata mag-abot nawong og nawong mga kaigsunan mo na nga matingalan ng uban mga maunay magsigig yaw-yaw diha sa FM Radio. O matingala mo nang to makikita nato mga kaigsunan sa ato mga kagwapo. Ayaw sugot bati ta Igsoon okay mo ingong ganit ng bati na imurag yung nga gipakabati ang Ginoo ano man si Jesus sa Dios ingon siya buhato nato ang tao sama sa atong dakwa. Ang daboy sa Diyos mo na imong daboy. So, ayaw, kunting to pala. Labas sa tanan.
kasing-kasing dikas Ginoo. May buntag sa dapit sa kanghatap mga kaigsoon atos Ginoo sa tanan nga mga naminaw diri. Labi na sa mga tanay family das kabugan. Amo ni imong request mga kaigsoon, imong request Ma'am Norbert na Yutratsi from Bolo Pindoy Negros Oriental. Singgit wala gingon ang minsay sa awit ang tanan nakasala. Pero timan igsoon sa imong pagkamakasasala gipakamatyan ka na sa Ginoo ni Jesus igsoon. May butang sa mga tanaid family dia sa kabugan para ni Brother Jolo. Tanaid sipa lano kayo ang FM radio. O sa mga katubig family Brother Rodel katubig may butang kanimo dia Dong Rodel. O sa mga Doria family Dong Rone Doria sa pamilya sa mga kasal family. Sa pamilya ni Dong Sinto kasal, sa pamilya ni Dong Boboy kasal. O sa mga Malki family, sa mga Buagas family. Sa mga Kalibo family mga kaigsoon, sa mga Romano family, sa mga Villa Gantol family, Dong Rosros, Villa Gantol mga kaigsoon, relatives na ni Brother Arnolfo Villa Gantol, kini si Brother Rosros nasa kanghatapit. So paring Indoy Baldado, maingkot na kaniyo diya sa mga Baldado family, sa mga Obira family. Dong Roger, kumusta diya Dong Roger? Sige regioni siya handog nga makabisita ta diha sila sa kanghatap. Atong imagine pagkado ula lang yun at bang rabia labi na ron na highway na iso pagkado ula ra tingali mga 10 minutes or 5 minutes kusog na sa mga iso mga 5 minutes yung dagan abot yes kanghatap. May butag sa tanan karon nga na pag una kasulod sa atong diri sa Facebook live iso may butag kaninyo tanan. O di ra mo mga comments mga kaigsunan kus Ginoo kung asa mo nagiwas karon sa atong programa. May butag sa tanan nga mga Badoy family mga kaigsunan, Dong Ernesto Badoy, Dong Artemio Badoy mga kaigsunan diya sa dapit sa kanghatap. O sa tanan nga mga Badoy family. Sa tanan nga mga Buagas family diha mga kaigsunan kus Ginoo, sa mga Romano family diya sa dapit sa kanghatap. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas Jolimar. Kalunsan maimunta kanimo dia Jolimar, Brother Jolimar. Apa ini maksud kay bae man iyang profile iso. Pero laki man iya nga ngalan Jolimar Kalunsan. Maimunta kanimo dia sa mga tanan nga mga Kalunsan family maksud ulo maingon ko dias namon po. Ato na kitas namon po dahil mga kaigsoon kus Ginoo diha sa pamilya sa mga Robiti family. Dong Roni Robiti igsoon may buntag kadinyo nga tanan diha sa namon po. Sa tanan nga mga Caldo family mga kaigsunan. Sa pamilya ni Paring Boboy Caldo. Sa pamilya ni Consal Odoy Caldo mga kaigsunan maayong buntag Paring Odoy. Sa pamilya ni Paring Isi Caldo igsoon, sa pamilya ni Paring Isikil. Sa pamilya ni Nong Giro maigsoon, maibuntag kanimo na Nong Giro Caldo. Sa mga Kalunsan family mga kaigsunan, apuhan tingali niya ni Brother Jolimar Kalungsag. Si Nong Credo maibuntag kanimo diha Nong Credo Kalungsag. Sa tanan nga mga Kalungsag family. Mo ko'y mga classmate kaniadto iyang mga anak mga igsoon si Jody. Gatong Abay igsoon, nalimot lang ko pero wa ko malimot sa apelyido. Sa tanan nga mga Villares family mga kaigsunan, Paring Tata Villares mayong buntag kaninyong tanan diha. Sa dapit sa Namonbon, mga Villares family. Kuha ko arias kong pudigo igsoon kay wa na ko ma-memorize ni mga apo ni Paring Lito. Sipa kayo ron diha mga kaigsunan diha sa Namonbon. Paring Lito, mga Uyangguren family, mga Filomeno, sister, Mas Marifi mga kaigsunan, may buntag kanimo diya Paring Lito. Mas Marifi mga kaigsunan, Uyangguren, mga anak niya nga si sister Manilin, si Pastora Charilin, si Angelo, si Angelin, si Samuel, si Jotam, o sa mga apo ni sister Marifi nga si Ian, si Yana, si Hope Janho, o si Inday Sofia Fit and Soy. May buntag kanyo dihang tanan diha sa mga Ensoy family. Sa mga Kalibo family mga kaigsunan, dunay naabot karon sa Cavite City sa Bacoor mga Kalibo family. Kauban sa akong asawa. Pero ulahis na gamay bahibat sa pagod. Niya akong asawa nga igsoon hapit na sila mularga by this month. Ano ang igsoon enjoy lang. Importante mga kaigsuon maayong ragutan panglawas bisag asa ta mga igsoon basta ang Ginoo kanunay natong ikauban. Wow to God be the glory.
May butang sa tanan nga mga Karabangwel family, so ang diya sa Namunbo, o sa mga Kalibo family, o sa mga Himina family, Pastor Michael Himina, o sa imo nga pamilya, o sa tanan nga mga Kalungsag family, sa mga Filomeno family, so o sa mga Martin family, o sa mga Luquinio family, may buntag kanyang tanan niya. Sa mga Lubis family, sa mga Galaban family, so o sa mga Istukuning family, dong Pilo, may buntag kanimo dong Pilo Istukuning. O sa mga Galaban family, sa mga Mercado family, dong Ansing, kumusta man dong Ansing, how are you today? May buntag kaniyong tanan niya dong Santrito Mercado, o sa mga Mercado family. O mga Kalimot family, maigso, may buntag sa tanan nga mga Kalimot family, o sa tanan nga mga Ardinia family, nung Sentro Ardinia, dito Marlon mga kaigsonan, Ardinia mga kaigsonan, may buntag, kanino nga tanan, igsoon, diya sa Dapit, dere sa Dapit, sa Lower Balog, igsoon. O sa mga Violeta family, igsoon, sa mga Rubiti family, may buntag kanimo diya nung Iboy. Diya sa Dapit sa Namunbon, Brother Jan, Sister Salsi, Rubiti sa inyong dua kamanak, Brother Juan, Sister Ann, Rubiti sa inyong mga anak. May butag diya sa Dapit sa Namunbon. Sa tanan mga kaigsunan ko Ginoo, sa tanan nga mga Landisa family, sa pamilya ni Brother Timio, Sister Silly Landisa, sa mga Kistasyon family, si Pastora Rinrin Kistasyon, may buntag kaninyong tanan diya Pastora. O sa mga Adlaw family, may igsoon sa pamilya ni Dong Pimpi, Adlaw sa pamilya ni Dong Rico, Adlaw sa pamilya ni Brother Dong Tony, Adlaw sa tanan nga mga Adlaw family. Sa tanan nga mga Talon family, igsoon sa pamilya ni Brother Rami Talon, Sister Bibi Talon, igsoon, may buntag kanimo Sister Bibi, Brother nung dating ng Monglit mga Kabanat family, igsoon, may buntag sa pamilya ni Sister Lita Rubite, may buntag kanimo Sister Lita, diya sa Kantalaki, igsoon. Diri mga kaigsunan, diri na kita sa Balok mga kaigsunan, sa tanan nga mga Amante family, Sister Rhea, Sister Roxanne Amante, ng Elisa Amante, sa pamilya ni Domoto Amante, sa pamilya ni Inda Day Angging, o ni Dong Rico Amante, si Aplido god ani ni Dong Rico, igsoon, wala lang ko ka balo ani Aplido ni Dong Rico, husband ni Sister Angging, igsoon. May buntag kanimo diha Dong Junior Silva, Dong Randy Silva, ng Pimping Silva, pamilya ni Dong Renato Silva, sa pamilya ni Dong Arturo Silva, sa pamilya ni Paring Renato Mas Rakil Silva, igsoon, kanunay gyud nagwas inyo ang anak nga Sister Aria Love Silva from Lapu-Lapu, Cebu City. May buntag sa kanimo Exo Jima Silva, sa imuhang mga umagan mga bayaw ginalay sa mga Ramirez family, sa tanan nga mga Karabangwel family dire sa Punglo, igsoon, may buntag kaning tanan. Sa mga Bolgado family mga kaigsunan, may buntag kanimo diha nung Munding, Dong Erning Bolgado. Wow, salamat sa Ginoo. It's all na ni bro. O niya hapit ya ba gitawag og holiday. Ya holiday may igsoon gitawag og holiday Birnis Santo katapusan rong Marso. O 28 o 29, that is holiday. Ya mo na po ang tao dagan na kung madisgrasya sa mga dalan kinaar ba. Lala ra ba gudro. O niya kana nga dispira sa Birnis Santo daghang kunong abang. Manuro na pa kuno nung abat anak igsoon. Unang magbantay ta igsoon. Bisag holiday, bisag dili holiday na igsoon, dapat magbantay ka, dili lamang sa panahon nga inana. Be watchful every day igsoon. Mao na importante, labaw sa tanan ang Ginoo mo kauban. Mao gina igsoon. Maayo buntag sa tanan nga mga taga-Tagtad igsoon diha sa Dapit, sa mga Santiago family nung Baduring, maayo buntag kanimo diha nung Baduring. Ay mong mga igsoon diha sa Dapit sa Kasagangkal mga kaigsunan.
Adia sa dapit sa pusukan lanong sipa kayo ang FM radio. Mga igsoon ni nung baduring yang mga anak tingali mga kaigsunan sa mga Santiago family. Usap sa pamilya ni Dong Chupani Santiago mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Herme. Baldonado may buntag kanimo diha Nong Herme, wa pagkutaon ko makabisita diha kay naghandom imo ang mga diha gikan sa Basay. Si Pastor Resi Baldonado igsoon na kanunay usab nagasunod sa ato nga programa dinhi sa Facebook Live igsoon. May buntag sa tanan nga mga pamilya ni Dong Roy Baldonado mga kaigsunan diha sa dapit sa nagtuan mga kaigsunan sa mga Panchito family. Maayong buntag kanimo diha Dong Budi Pansito, Dong John Pansito sa mga Bayot family, so sa pamilya sa mga Mabilog family, Brother Gumir, Sister Alma Mabilog, o sa inyo ang doon ka mga anak, Dong Alcin, Dong Alfred, maayong buntag. Ang diri dapit sa puglok na yung mga kaisunan sa mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer, Sister Christina Silva, maayong buntag kanimo diha. Maayong pagpangapi, maayong pagpamahaw, maayong pagsikay-sikay. Gilapin na sa pamilya ni Nang Percy, Sister Percy, Brother Julie, Brother Joker Silva, Brother Hener, Sister Rinami Silva, sa tanan nga mga Silva diri sa dapit sa puglong mga Pinanga. May butang sa tanan nga mga Samani family mga kaigsunan, Dong Jojo Samani o sa imong nga pamilya sa imong mga umaga, mga binalay, apo o pag-upangko. Sa mga Malyosa family mga kaigsunan, may butang kanimo diha Dong Soilo Malyosa, sa tanan nga mga Malyosa, may butang kanimo. Ilapin na diri sa dapit sa mga Lasula family no. Sa pamilya ni Nong Alex ng Maming Lasula, maayong buntag kanimo diha o sa tanan nga pamilya ni Dong Dani Lasula. Sipa kayo ang FM radio kay naabay trompa, napoy amplifier, speaker, igsoon mo na nga ang halos tanan. Ako gyud nga madunggan mo igsoon na speaker dako, napoy trompa, igsoon FM radio naglanog-lanog sa inyong mga panimalay labaw sa tanan sa inyong mga duhan. Salamat sa Ginoo sa mga Lasula family. Sa tanan nga mga sa pamilya ni sa kinabuhi, salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon. Jan Ribi Haluwag, may buntag kanimo diha Brother Jan Ribi Haluwag sa mga Haluwag family diha sa Okyot Bai City. Kumusta naman ang inyong mga pagpanarbaho diha sa Orsongko. Salamat sa Ginoo. Ang tingin lang yun ang inyong mga pagpanarbaho diha sa Orsongko o sa tanan to nga mga under kaniadto nga na regular na sa trabaho diha sa Orsongko. Igsoon dili binabasta-basta ang kompanya kita ko binang sentral. O nandun natin mga estudyante diha mga kaigsunan nga mga regular na sa mga pagpanarbaho. Talay ko na Ginoo sa may katapusan mga kaigsunan sa tanan nga mga Andaya family, Brother Dinas Andaya, Sister Renrin Silva Andaya, lanog-lanog ang programa karon, maayong buntag kaning tanan sa tanan nga mga magtudlo diha. Headed by Ma'am Reyes, may buntag kanimo diha Ma'am Reyes ug sa tanan nga mga faculty. Diha sa dapit sa grade 7 until sa grade 12. So ano na mo yung mga activities karon Friday. Hindi magapatik, protection magabantay kaninyo. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa pagpa-edukar sa ato nga mga kaestudyante dinhi sa Memorial High School, Patricio Memorial High School. So gikan sa elementarya, gikan sa dikir ngadto sa grade 6, may buntag kaning tanan. Ning abri sa klase may igsoon magdikir maning ako ang ikaduha, magbalik-balik na sa diha igsoon sa elementarya. May buntag kaning tanan sa tanan nga mga pamilya ni Dong Pugoy Lasula nga kinabuhi ni Dong Jose. Sa pamilya ni Dong Alin Adlawon, sa pamilya ni Dong Johnny Siray, may buntag sa mga Siray family, sa pamilya ni Nang Maria, Nong Jimmy Balingit, sa mga Palomar family, Dong Romy Palomar, Dong Bibi Palomar, Dong Imi Palomar, sa tanan nga mga Palomar family, sa pamilya sa tanan nga mga Ibanez family, Sister Naila Ibanez Cabanag, may buntag diha sa Nagua o sa tanan nga mga Ibanez family. Labi na diri sa dapit mga kaigsunan sa mga Pabro family, Nong Ilmi, Nang Emilia Pabro, igsoon sa pamilya ni Dong Floyd, Day Jinky, may buntag kaniyo diha o sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar, may buntag.
Diha kanin yung tanan sa pamilya ni Dong Nilo, Dayili, Alumar, Exxon, may punta ganyan tanan. Sa mga Ardinia family, Dong Lando, Dayjoy, Ardinia, may punta ganyan diha. O sa mga Tano family, may Exxon, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, kanunay lang narbaho ang ibong husband, Exxon, may punta ganyan tanan. Sa pamilya ni Brother Algie Tano, to ang nagyapon ni balik sa City Hall. Sa pamilya sa kinabuhi ni Tay Chari, may buntag o sa mga anak ni Brother Saldi Tano Igsoon, yung Jip yung Bakman, o sa pamilya ni Brother Litoy Carlito Tano Senior, o ni Sister Elnas Tano Igsoon, ni Sister Mary Adrian Gurin nagbuwas mo to kaniha Igsoon. Although busy magyuni sila sa secure kay doon na magoy project sa maong adapit Igsoon. Sa dapit sa secure. Maibuntag usab kanimo diha Ma'am Nolan Baldiras, sa tanan nga mga Baldiras family Igsoon diha sa dapit sa San Jose. Diha sa dapit sa Kanibol Igsoon. Maibuntag kanimo diha sa Sir X Escape Florentino Escape from Davao City Government. Maibuntag sa tanan nga mga Florentino family Igsoon sa Davao City Government. May buntag sa tanan nga mga Tano agin mga kaigsunan ko sa Ginoo, sa pamilya ni Paring Joel, Maring Gigi Tano, sa inyo ang tulong ka manak, Brother Awi, o sa inyo ang ikatulungan tingali ni anak ni Paring Joel Igsoon. Adong Bimboy Filomeno, may buntag kanimo diha Adong Bimboy Filomeno. Brother Joseph Togo, Sister Ching Sing, Filomeno Togo Igsoon, panunay kuning lanog-lanog sipa ang FM radio sa ilang pagnimalay. Brother John Ricky, may buntag kanimo diha Brother John Ricky sa imong pamilya. May buntag ni Mats Aisa, Palomar Igsoon, may buntag kanimo diha Mats Aisa, mga bana to pala to pagyapon sa Buhol Igsoon si Paring Erne. May buntag kanimo diha Donaldo Pabro Day Aurora, may buntag sa inyo ang mga anak pinalay apo Magan Exaan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Brother Dennis Rodriguez. Maayong buntag Pastor, maayong buntag kanimo diha Sir Dennis Rodriguez o sa tanan nga mga Rodriguez family Igsoon, maayong buntag. Pwede mo makakomment sa section sa ato nga ubos nga area. Pwede mo asa mo nagsunod sa ato nga sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Una sa usa sa ato nga amigo Igsoon naglantaw nagyud karon gikan sa Brazil. Usa ka amigo na to diya sa Facebook Live. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi from Brazil Igsoon. Buntag dito gabi dito buntag diri maura na Igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon dinhi sa atong Facebook Live sa atong mga silingan. Sa pamilya ni Dong Jo Badoy, Jo Marie Badoy Igsoon, may buntag uban sa imong mga pamilya. Sa pamilya ni Pare Retsao, Tuko Igsoon, Matsipang, may buntag kanimo diha o sa mga Ilyama family nung inok ng Eli Ilyama o sa inyong mga anak dinalay ako og mga pag-umangkon. Wow. May buntag usab kanimo sa mga Lacorte family, Dong Rogelio Dailote, Lacorte. Pamilya ni Dong Romel, pamilya ni Day Rowena, pamilya ni Brother Dong Rodilio Lacorte o sa kinabuhi ni Dong John Lacorte. Sa mga Bastuna family, pamilya ni Dong Ritsa Bastuna, sa kinabuhi ni Dailisa, may buntag kanimo Dailisa sa kinabuhi, pamilya ni Brother sa mga Asiro family, may Igsoon, may buntag kanimo diha Dong RJ Asiro, may buntag lanog-lanog sipa kayo ang FM radio. Sa tanan nga mga Librando family, mga kaigsunan, Paning Arman, Mats Parag, Librando, o sa tanan nga mga sa pamilya ni Brother Amay, sa apelido ani Brother Amay, mga kaigsunan. O sa tanan nga mga Karabangwel family dinhi sa Puglo, o sa tanan nga naminaw dinhi sa Sign FM 95.3 ang atong oras.
apit naman alas city so minus 15 mag alas city sa kabuntagon atong kining sirhan is mga pagampo tungod kay medyo taas-taas ng atong nga oras may pagpamahaw may pagpangapi may pagsikay-sikay adlaw karon nga Biyernes apit sa 1 sa Marso anya ubos kalagad ni lakaw na usab og laing ang sa kinabuhi ko uni ako gipasalamatan ang Ginoo nga sa ika 46 ka tuig niya anak ko nga iya gihatag karon niining bulana pero wala pa nako gihatag ang pizza nya ra maikson nya nagkuman ang pizza pero ang Facebook maikson maura pa nimo una grade bisag alas 2 bisag alas 12 pa na grade wala ka ni ato mga kaigsunan ang una na grade sa Facebook live great tayo no ini computer automatic bitaw salamat sa Ginoo mahimbot na ganatong tanan pag-ambot nato pasalamatan ang Ginoo matawag na kabuntag labing kamahanan og silimbahon kang Dios salamat o Dios sa imong pag-iguban ug pagbantay kanamo sa among pagkatulog sa among pagbanta dining adlaw nga Biyernes karon salamat o Dios sa lain usab nga ang pizza sa bulan nga imong gihatag kanamo salamat o Dios sa mga katuigig mga panahon nga imong gihatag kanamo Ama ebit sa imong pagproteksyon pagbantay sa tibok nako panimalay uban sa among tulo ka mga anak sa kumugangan papausuan o Dios bisa pa man sa akong asawa karon nga nakaroon sa Cavite sa Bacoor Cavite City sa ilang pagpadayon sa training sa mao nga uwa o Dios ako mga pag-ampo nga kanimo sa katapusan nga training o Dios ilang yun kini nga ang kalampusan imo na gyud kini gihanay gihatag kanila Ama sa tanan nga mga kaubanan imin ano naman sila mga pagsulay pinagi sa mga ubo ug sipon hilanat tragkaso ako kinigihingan pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaret noon in mighty name of Jesus Christ of Nazareth akong gikanselar ang tanang mga matang sa mga balatian karon gikan silang lapalapa na tugayon sa pinakaalin pulo amahan kadaugan kasiguruhan kumpleto nga kaayuhan kabaguhan kausaban pinagi sa balang kasulatan maangkon sa tanan o Dios pinagi si imong magpakidait mo'y magabugto sa matag usa kanamo ang imong gahom mo'y makikuban kanamo ang imong proteksyon pagbantay ang imong dilibuan ka mga anghel mo'y magauban kanamo salamat o Dios kaduganan himayaan nga nahalain gud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon amen o amen salamat sa Ginoo sa inyong pag-uban-uban ang tagna karon magkaigsunan hapit na gyud alas 7 minus 14 mag alas 7 sa kabuntagon sa samang tagna sa samang higayon ug adlaw alas 3 pero kutob lang po alas 5 ako ra nga ihatag ang panahon sa ako ang dutir igsuon sa akong kinamagulangan ang maong mga greetings mga request awit pagkalangit ready na siya nga mo gamit sa Facebook live mas maayo igsuon mo nang ako sa training diri pa sa FM radio manang dili pa ninyo makita sa Facebook live salamat sa Ginoo I declare blessing sa kinabuhi kaalam kay balong nga langit no isip nga kaabag o katabang din sa FM radio isip DJ sa Shine FM 95.3 at ano na yung naglanog-lanog din sa tapit sa Sitio Balong Barangay Santo Niño Tanay City sa ngalan sa labing halangdon nga Dios sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Cadilario sa ngalan sa atong general station manager Reverend Game Ryan Makasaol magkaigsunan ang upos nga alagad upos nga sulugon upos nga amigo sa kahanginan sa mga radio station sa mga FM radio nga nagapalibot o sa tanan nga nag-hook up nini may butag gikan sa Luzon, Visayas and Mindanao even sa Facebook live sa tanan nga naakaroon sa live nation from Brazil from Sweden sa Saudi Arabia o sa Kuwait sa Israel o sa uban pa Singapore, Malaysia sa Oman, igsuon o sa Dubai Japan o sa uban pa magkatawhan nga makadumog sa atong nga programa ang Ginoo magapanalangin sa makakusakan ninyo tanan ang inyong kusagalagan manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pag-ambit sa Balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan ang oras sa alas 6:50 sa kabuntagon igsoon inyong ubos nga alagad Pastor Sapri Candelario manamilit I declare blessing sa matag usa nga Ginoo magauban magabantay nga proteksyon niining mga adlaw maibutang ka natong tanan God bless everyone.